Aray ta may galastundugang mga isgutanan karong buntaga mga kaigsunan kay ni ata mahigalay nagagpagtagad kining ato mga higala mga classrooms. Kay kining mga classrooms mga kaigsunan bida ang kakuwang sa mga classrooms ato ning apilog hisgot gyud mahigala kay napay lain nga problema nga angay tutukan mga sungkit tig paminaw. Ang backlog sa mga classrooms pagsugod gyud mga higala sa ating klase karon tuiga alang sa school year 2025-2026 nasuta nga maabot og 146,000 ang kuwang sa mga classrooms. Straight to the Kaya point. hibaw ba ka mahigala kining atong mga kabataan karon po tindaghana mo na nga importante gyud na kanang survey bitaw sa NSO National Statistics Office in Daikin. Doon na sa mga ipagayon nga survey kay mamanay mga basis sa economics pananglitan nga aspect or pananglitan ka na pagtukod ng mga buildings, mo na nga kung dunay census, mo cooperate kita. Ang mga Filipinos karon na nasa mga 116 million day. Ang mga Filipinos. So kanang 116 million Filipinos pila man kabuk ang estudyante ana, mo na nga dunay census cooperate. Kay mo man ay basis mga kaigalaan sa response sa gobyerno labot mga higala sa unsay panginahanglan sa katawhan. Now, ang ato karon natas mga 116 million ka mga tao, mga sukit tig paminaw. Unya, naunsang pagkahitabo ang mga higala nga nasuta nga ang backlog sa classroom 146,000 ka mga classrooms. Pero unsa bang hitabo nga ang ilang target nga ilang tukuron nga classroom karon tuiga for 2025? 1,700 naman ka mga classrooms. Straight to the point. O kini angay ni tutukan na 1,700 classrooms lang ang target. Unsa man na, pila man na ka porsyento mga higala gikan sa backlog. So mo target lang og mga 1,700 is what percent of 146,000 classrooms. Naara sa mga 1% kapin. 1.16%. Yan na. Gamayas target day. Unsa man ang kalakiha nga. Ina nakadako ha? 146,000 ang kinahanglan, pero ang target nga tukuron for 2025 is only 1,700. Pagkagamaya kay target. So kung imo nang by way of percentage, naa mga higala sa mga 1% ra, 1.16%. Kaya ba mo pilay na human? Nistor? Niining 1,700 nga target. Ang nahuman may gila completed. 22 ra kabuok. Ato lang ning agi katawa mahigala. Kay pagka sus Ginoo ko. Muna nga ngatong mga estudyante naghuot sa mga eskwelahan. Kabantay ka og nay mga eskwelahan mahigala nga kon sa elementary high school. Bisag ganay mga state universities mga sukit tig paminaw. Kita ka naka-observe ka mga state universities, colleges nga naa sa hallway magklase day. Wa na'y classroom. Angay ni nga tubagon sa gobyerno. Ang makaluluoy kining elementary high school kay nagsugwak ang mga estudyante. So mo nang nahitabo nga magklase sa buntag, paghuman lahi na po mo gamit sa classroom, ini klase sa hapon. Mo nang nahitabo na to. Puting paita mga higala ning atong sitwasyon. Unsaon man pag lambo unsaon man sa ato mga higalang kabataan nga mo'y future ini nga sura nga wa man matarong ning edukasyon ining kalakiha. Hastagod kato mga laptop god nga problema sa laptop kay ang ubang mga kanasuran nag-laptop naman ilang mga estudyante. So kita mugukod ta. Grabe po ang korupsyon sa laptop. Mao to nga panahon mahigalang Vice Presidente Sara Duterte, iya ka nang gisupak mga higala kay asta ang laptop ang nagnegosyo mga higala sa DepEd mao ang SunWest, ang kumpanya ni Saldico. Nagtuod mo Saldico ang gisudlan kanang construction ra, asa man ka mangita SunWest Corporation ni apil mga higalag negosyo og laptop. So kana sa laptop na kay nabiyaan naman ta sa ubang kanasuran. Now, ari sa classrooms. Ang classrooms, balikon ko ang backlog. Ang kinahanglanon nga classrooms kay ang mga estudyante ron magklase sa buntag, wa na klase sa hapon. Lain na po'y mo gamit sa hapon. Inanak may nahitabo.
So kung imog yung butangan mahigala nga at least disente ba? At least klaro ba unta nga dili magdali mahigalang mga estudyante o klaro ba gyud unta day nga lisura ng kalakiha nga gipuli-pulihan ang classroom sa mga sukitig paminaw niya pinaspasay na lang gyud noon og kuan pod. So kinahanglan nga himo og 146,000 classrooms. Ang gitarget 1,700 naman. Ang kwarta to aman sa mga flood control projects. Nya ang gitarget sa DepEd, sa DPWH ha, para sa classroom sa DepEd, diri agis DPWH, mo nandunay mga move karon nga kanauntang budget para sa DepEd, ihatag na nas DepEd, kay medyo mas kurakot man ng DPWH mahigala nga ahensya, ikumpara nimo sa DepEd. Kining DepEd sabday utlo sa dunay mga corruption sa nahitabo. Pero mas grabe-grabe mga higala ning DPWH. 1,700 lay target. Unya ang nahuman pag 22 na kabuo. Grabihan naman po nang hitabua in taon. Oy. Kanang 22 kabuo, unsa man nga porsyento sa 1,700? Nasa mga 1% lagi hapon. Mga 1.2% na. Naunsa naman ang hitabua mahigala? Muna nga si Secretary Angara miingon nga nawili kuno ang DPWH sa flood control projects. Ha? Wa na matagaig priority mga higala ang mga classrooms kay tuan na sa ni focus may higala sa flood control projects mas dakong kwarta. Ato lang ning agi katawa mga higala ha, pero subo ba yung pamalandungon mga sukid tig paminaw? Na ato ning tagaag pagtagad mga kagalaan. Kay kinini ang ila pag yung classrooms sa Department of Education nga gipahimo pinaagi mahigala sa DPWH, mahal kaday 3.5 million ang kada classroom. Ngano mo mahal man og gobyerno mamuhimo? Nga kana mga higala mga foundation nga mo donate og classroom mga higala, barato ra man ilang patukod, barato ra man. Ikumpara mga higala gobyerno na imuhimo. Straight to the point. Pagka mga salbahis, mga tawhana. Sumuna nga, medyo dako ni mga higala nga sagpa, in the part mga higalang BBM. Limang kana, lingaw-lingaw lang tanila mga higala og mag-impeachment tapos ng Sara, hindi ka, February. Lingaw-lingaw tanya ang backlogs classrooms sa Jesus Ginoo ko. Magkapanguros ka mga sukintig paminaw. Wa na gyud. Ang target mga higala, makaingon ka ba, unsa may objective ini nga administration? Unsa may mga big ticket projects nga unta maoy ligasiya ba nga di nimo malimtan ba? Maingon nga panahon ni Marcos Jr. mao gito iya nahimo mo ni mauna nga di ta kalimot. Kani mo ra magmingkag ang projects Marcos Jr. unsaon niya mga higala nga magpabilin sa sigahom iyang giprojektan gyud nga di nakabalik ang mga Duterte. Iya mo na may gala, kini di ang sa Abuites, no? Ang RAFI, may collaborate sila sa Municipality of Sibunga. Pagtukod og 12 ka mga bag-ong classrooms. Ni total kini ang project cost og 10 million. Din ang municipality mahigala may provide og counterpart na ana. Pero pila man ka classroom sa 12? 10 million. Sa to pa og 10 million ka na, nya 12 ka classroom, so wala kabot og 1 million kada classroom. Wala kabot. Pero gobyerno kanimo 3.5 million. Unsa naman ang kalakiha? Ipaagi talan ni katawa-katawa ha, pero subong pamalandongo na. Niya, ang gisulti may gala sa suna ni kini ni ang PBBM. Ang gisulti sang suna, unya, pirting dako ang sagpa sa gisulti ni Vince Dizon, ang DPWH Secretary karon, puli ni Bunuan. Grabe sa tos Bunuan day pagka unsang klasiya sa pagkasekretary. Di para ba ito ganahang mo resign tong sus, may gini kini nadut lang yung uwaw in taon kadugayan. Gipulihan Vince Dizon, pero unsay sulting PBBM anay suna niya at paminahon sa kanal names. Sige ko no. Panghambog sa classroom, be. Audio gamay, be. Sige, ito sa paminahon audio ha, sige ko no dong. Nung sa nakaraang 3 taon, halos 22,000 silid-aralan ang nabuksan na. Hihigitan pa natin ito dahil talagang nakakaawa ang ating mga mag-aaral. Hindi na natin dapat nabibitin ang oras nila
sa klase dahil sa kakulangan ng classroom. Katuwang ng pribadong sektor, sisikapin nating madadagdagan pa ng 40,000 silid-aralan bago matapos itong administrasyon. Tanawa, mo to gisulti niya paghambog sa mga classrooms ha. Balik ka kausadong, balik kausadong. Sa nakaraang 3 taon, halos 22,000 silid-aralan ang nabuksan na. Hihigitan pa natin ito dahil talagang nakakaawa ang ating mga mag-aaral. Hindi na natin dapat nabibitin ang oras nila sa klase dahil sa kakulangan ng classroom. Katuwang ng pribadong sektor, sisikapin nating madadagdagan pa ng 40,000 silid-aralan bago matapos itong administrasyon. Mo to yung sulti mahigala ha. Astilan. Nang arita mahigala sa pangutanan ni Bam Aquino didto mga kaigsunan ni Vince Dizon, Secretary Vince Dizon sa DPWH. Unsay sulti mga higala? Diara, sige ko dong anim. Po ang nagawang classroom ng DPWH for 2025? At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for 2025? Mr. Chairman, let me just get the information. For Oh. 2025 po, ang ito ba daw? Ang baba nito. So, for 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed. At 882 po ang ongoing. Okay, October na. Seka, October na be. Rewind gamay At dong. meron pong 882 na not yet 25. Bebe, rewind sa gamay dong. Rewind, balik gamay tanaw ha. Muragog na isa Mr. Senator ha ato sa tanaw ng record. Pag tanaw sa record mulang tukan sa Vince Dizon. Tanaw na ang Vince Dizon mulang natukan ha. Mura sa very shocking. Bebe, balik ko to pangutanan ni Bam Aquino be. Sige ko no dong names be. Po ang nagawang classroom ng DPWH for 2025? At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for 2025? Mr. Chairman, let me just get the information. For Oh. 2025 po, ang Tanawa be, Vince Dizon be. Mura sa natukan be. Ang tanaw oh. ito ba daw? Totoo ba to? Ang baba nito. So, Totoo ba to? for 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed. At 882 po ang ongoing. Okay, October na. Seka, October na sik ha. Sa gabay At lang. meron pong Babalik sa doon ha. O si Vince Dizon, totoo ba ito? Paita, may kalakanis Vince Dizon. In fairness yan, sunod naman sa bunuan taon po. Ha? Tambunuan kini nga, sekretary niya gitudlo ni Marcos pang primero niya gitudlo. Jesus Ginoo ko. For 2025, ang target 1,700 classrooms. Ang nahuman 22 ra. Oh my goodness. Mo nang si Vince Dizon mura sag na natukan sa totoo ba ito? Wa madahom si Vince Dizon nga mao nay pangutana ang Bam Aquino siguro wa kaandam. Isa let me check the record check ha Senator ha. Kaya balik ko no gamay dong may kibidak katawanan kayo. Murag asa si Vince Dizon ko na nga pagbasa pa niya. Totoo ba ito? Stila na unsa ba ning kalakiha mga higala oy? Ha? Ato balikan to gamay dong may katawanan mahino. Ato lang agi ta ko tawa sakit bang paminawon? Maskitan man ta kung ato ning idibdib umayo. Sakit paminawon. Manang ato lang agi kita katawa. Ang question ni Bam Aquino atol sa kinini ang pagpahigayon mahigala sa hearing dito sa Senate, no? Atong pagtagad mga kaigalan kay tibuok Pilipinas dunay 82 provinces. Kung dunay 82 provinces mahigalan tibuok Pilipinas 22 lay nahuman. Jesus Ginoo ko. Nabahinan kag usa ka buok ang Cebu ana dai. Pagkaahak baya oy. 82 ka mga probinsya sa tibuok Pilipinas. Unya nahuman kas 22 ra.
Asa Vince Dison wa makatuoy sa totoo ba ito? Mura siya na-shock siya. Na-shock si Vince Dison oy. Isus Ginoo ko. Ato balik ko na gamay dong ang question ni Ma'am Aquino dong, bebe. Yan na po ang nagawang classroom ng DPWH for 2025. At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for 2025? Mr. Chairman, let me just get the information. For Oh. 2025 po, ang totoo ba, no? Totoo ba to? So, for 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed at 882 po ang ongoing. October na. Seka. Naunsa man ang kalakiha. Bisan usa ka classroom lang per province. Wa gyud ba kompleto ang tanang lalawigan. Bisa giingon na to na nahuman kanang senator no. Niabot yun tag itito ang completed. Gitagsaan yun kada province na agi usa ka classroom. Astang paita mga kaigsuunan. Mag-uol man taan ni mo ato ni dibon sakit sa dughan eh. Ato lang ikataw-katawan na lang mahigala kay hasta si Secretary Vince Dison. Pagtanaw niya sa lista niya, totoo ba to? Maapil sa kapangutana mahigala sa ilang kaugalingong record sa DPWH. Pero malingaw kay ko sa reaksyon ni Dison dong names. Ibalik ko no gamay dong be kay malingaw kay ko na iyang dagway mga higala nga murag na siyak apil. Siyak ng mga tao. Kita masyak ta ba murtag-batagak sa lingkuranan. Kaya hasta mahigala Secretary Vince Dison apil po ka siyak. Ha? Naunsa man ang kalakiha bebe. Balik ka pangutan ng bam dong be. Be sige ko no. Be. Sige ko no dong. Totoo ba, no? Ay sa balik. Rewind lang gamay dong. Rewind dong. Murag. Yan na po ang nagawang classroom ng DPWH for 2025. At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for 2025? Mr. Chairman, let me just get the information. For Oh. 2025 po, ang totoo ba, no? Baban. So, for 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed at 882 po ang ongoing. Okay, October na. Seka. At meron pong 882 na not yet even started. So, it's a very deplorable rate of only 15.43%. Exactly. So, ito po kasi yung ito yung resulta ng mga issues po natin with the agency, our issues with flood control. Isipin nyo po, Sek, naging priority ang flood control for the past year, no? As a national infrastructure. If you look at the budget, practically 1/3 ng budget ng DPWH dapat sa flood control. At ngayon tinanggal na yan. Alam natin, maganda po yun. But when you look at our classrooms, 22 completed for 2025 is not even, you can't even explain that, di ba? Hindi mo yun, even just saying it, sumasakit po yung puso ko na 22 lang po yung nagawang classroom. Ang current classroom backlog ho natin ay 146,000. By 2028, if we continue at this rate, aabot ho tayo ng 200,000. No? So, Sek, anong gagawin natin dito? 22 classrooms ang nagawa po ng DPWH October na po 2025. We will have to find a way to fast track it. But I think the more important question, Mr. Chairman, is bakit no ang nagagawa? At yan po ay kailangan nating malaman at bakit ano ang cost ng delay, pondo ba, o proseso ba, kailangan po nating malaman yan. And I will, makikipagtulungan po ako kay Secretary Angara para mapabilis natin at maganap tayo ng catch-up plan. Kasi po, hindi lang po October, it's magno-November na po, magpapasko na po. Kailangan po talaga mabilisan po ito. Opo. So, we currently have a classroom acceleration bill, Secretary. Freeze. Paita Ginoo ko. Magkapanguros ka ingong taon si Gatchalian mahigala nga. Yang yung komedyan si Dison, lalo kang pumayat, mukha ka ng 80 years old.
Nakuha problema ang dison. Napit picture na picture diha. Bitan ako ni names. Sawa pa na itudlos dison nga puling bunuan medyo bata-bata pa karon bida naahat og katiguang dison. Tanawa usawa ni iyang porma mahigala. Gikan sa DOTR sa sekretary. Sawa pa ma DPWH karon pag abot sa DPWH na mura na 80 anyos dison. Dako ang problema ha oy. Pagka dako ang problema, makonsumisyon ka gyud. Sakit gyud na sa dughan unya kuan. Ha? Talawang gagway taon, ha? Ikaw papilion ka Inday itudlo ka pagka sekretary o di na lang tingali oy. Paita mga sukid tigpaminaw, no? Naunsa naman ang kalakiha in taon. Ora binuangan siya ni Kwan ni kinini ang naba diha, binuangan siya ni kinini ang Gatchalian. Ha? Kay kanana ang isa magibutang dito ba? Pag resign ni Kwan kini resign na dutlan mi tawag uwaw to si bunuan kadugayan. Mo to ko ingon nga kinahanglan gyud nga madutlag uwaw to. Ni ang video gibinuangan na siya ni Gatchalian. Be ato paminawon kuno mahigala kay si katong sekretary Manuel Bunuan kaniadto pag resign da karon dison na maoy sekretary. Sus kadako ang problema bebe atong paminawon si Gatchalian kay gikomedyahan siya. Ako parang dati payat ka na, lalo ka pang pumayat eh. No? At ngayon dati mukha kang 50 years old, ngayon mukha ka ng 80 years old. Buti makapal pa yung buhok nyo, secretary. But, ako parang dati payat ka na, lalo ka pang pumayat eh. No? At ngayon dati mukha kang 50 years old, ngayon mukha ka ng 80 years old. Buti makapal pa yung buhok nyo, secretary. But, Mura na ni mahigalag. Ha? Kaniadto mo Amerikana magod karon magpulo na lang sa mag-t-shirt na lang pinangita may galain ning ghost control project, ghost sa flood control project nga nahimong ghost project. Naunsa naman ang kalakiha in taon mga sukid tigpaminaw. Nasyakod, hasta gusdiso nasyak sa pangutanang bam. Ako sa tanawon sa record. Pag tanaw sa record, mahigala, 22. Kaya nga gusto ba, Vincent, totoo ba ito? Wa ma-review daan ang data, mahigala, before ni Salang dito sa Senado. Paita, mga higala. Tinuod na, nya karon unsa naman tang pitsaha karon my God? Ha? Kanus aman ni resign si Bunuan. Pila ka buwan pala ni naglingkod si Dison, kapaspasa sa iyang pangidaron day. Ato lang ni agi katawa mahigala na unsa naman tao ni kaayo oy. Unya karon mga sukid tigpaminaw ni anata sa October 24 na gud ta. So sa laktod nga pagkaistorya do na nalay duha ka buwan mga higala. Mahuman na ning tuiga ha. Wa naman be. Karong kuan ha tanawa mag-coverage sa sagutas kalag-kalag. Karong hinapos 24 na gud taron. Karon nga weekend by next weekend wa na. November na usa pa may mahuman. Nga 22 pa may nahuman. So kadto si Bunuan ni resign kanadutlan sa uwaw August 30. So August ni assume si Dison. So August, September, October. Duha ka buwan pa lang. Wa pay duha ka buwan si Dison. Paspasas pangidaron ni Dison ni Saka. Oy. Naunsa ng kalakiha mga sukid tigpaminaw? Ha? Naunsa naman ng perting kunot na yung taong agtang ni Dison mga higalay pinangita sa flood control projects, ha? Yaw, sama na, 22 lay na human mga higala. Sus, Ginoo ko. 1,700 ang target.
Unya 22 na kabuk na human. Ya unsa naman taron? Duha ka buwan na lay kuwang, mahuman na ning 2025. Nya hala sige. Ang priority nila mahigala, ala, impeachment lagi pong Sara, bahala ng mga batag mas sinaldinas na bahala ko classroom, basta ma-impeach ko si Sara. Pagka mga kay mo man nilang plano na po, bait kuan. Next year pagkagabiha oy. Hain na may taon konsensya ini mga tawhana oy. Serbisyo sa mo sa pagkakaron. Ako nalingaw kani balik na ning question ni Bam dong kay ako nalingaw kay ko sa naong ni Dison nga kada bang hasta siya ba nasyak ba? Hasta siya pagtan-aw pa siya let me check the record Senator ha. Pagtan-aw sa record nangutan ko siya ang staff nga totoo ba ito? Totoo ba ito? Totoo ba ito? Totoo kayo? Ha? Bebe, balik sa Bam Aquino, bes, ayang pangutana kang Dison. Sige dong, sige dong. Ilan na po ang nagawang classroom ng DPWH for 2025? At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for 2025? Mr. Chairman, let me just get the information. For Oh. 2025 po, ang totoo ba to? Baban to. Totoo ba to? So, for 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed at 882 po ang ongoing. Okay, October na. Teka. At meron pong 882 na not yet even started. So, it's a very deplorable rate of only 15.43%. Exactly. So, ito po kasi yung ano eh. Ito yung resulta ng Katawa ni Vincent na balik mga dong. issues po natin. Asa si Vincent di makatuo. Alam mo dagwain Vincent no. Hasta siya di makatuo dai na usa. Hey, kadako ang palpak ini sa administrasyon ni BBM. Oy, Ginoo ko. Ha? Kadako ang palpak ani mga higala. Unsa man inyong priority di ay? Ha? Naunsa naman ni mahigalag. Tanawa, ang naong bisison mura gitawag. Sus, Ginoo ko. Wa na gini sa makaadtos parlor siguro patina sa buhok. Wa na makapanudlay in taon mga higala. Sus marusip mga sukin tigpaminaw. Asa siya gud wa makatuo. Nya, wala siya sik. Secretary sik. October na ngayon ha. Anaan sa ni Bam? Kinoon, October na ngayon ha. Next week, November na unsa man paghuman ang atong target nga 1,700 classrooms. Could you just imagine that? Only 1,700 classrooms ang gitarget nga ang atong backlog 146,000 classrooms. Mao na yung mga higalay nagdaog kinis BBM ba kanyang panghambog bitaw primero sa flood control mga sa flood control projects nandiyan na okay na lahat. Kaya pag sunod pa yung statement sa wala tayong nakita flood control. Karon ang classroom sa iya mga higalang gi panghambog sa iyang State of the Nation address. Nausa man nilong sitabo Ha? Hasta ni sekretary sa DPWH sa kapangutan totoo ba ito? Bebe, ato balik ka gamay dong, balik dong niya dayon lahos na nato dong para makuha na to ang sulti ni kinini ang nang hinahitabo nga hearing. Sige kuno be. Ilan na po ang nagawang classroom ng DPWH for 2025? At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for 2025? Mr. Chairman, let me just get the information. For Oh. 2025 po, ang totoo ba to? Baban to. So, for 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed at 882 po ang ongoing. Okay, October na. Seka.
At meron pong 882 na not yet even started. So, it's a very deplorable rate of only 15.43%. Exactly. So, ito po kasi yung ano eh. Ito yung resulta ng mga issues ho natin with the agency, our issues with flood control. Isipin nyo po, Sec, naging priority ang flood control for the past year, no? As a national infrastructure. If you look at the budget, practically 1/3 ng budget ng DPWH dapat sa flood control. At ngayon tinanggal na yan. Alam natin, maganda po yun. But when you look at our classrooms, 22 completed for 2025 is not even, you can't even explain that, di ba? Hindi mo yun, even just saying it, sumasakit po yung puso ko na 22 lang po yung nagawang classroom. Ang current classroom backlog ho natin ay 146,000. By 2028, if we continue at this rate, aabot ho tayo ng 200,000. No? So, Sec, anong gagawin natin dito? 22 classrooms ang nagawa po ng DPWH, October na po, 2025. We will have to find a way to fast track it. But I think the more important question, Mr. Chairman, is bakit 22 lang? No, ang nagagawa. At yan po Okay, kailangan Fresh natin Dong. magaman. Standby ha, gamay lang. Human lamang sa pipila ka mga mahinumdanong pahinumdom. Alas 8:44 na. This time check is brought to you by Farix Vitamin B1, B6, B12. Farixated. This time check is brought to you by Goodnam Fresh Gata. This newscast is brought to you by iBerry Gold. Mas daghan ang lutin, mas epektibo, mas klaro. Strong sa una, Herbal Strong Garong, Herbal Strong Herbal Supplement, kinamasa Unilab, Nay mangustin, turmeric, dragon fruit, tumalunggay, that helps promote healthy aging. With proper diet and exercise, strong sa una, Herbal Strong Garong. Mahalagang paalala, ang Herbastrong ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hay mga kasama, si Arnold Bustamante ni. Nakahinumdum ko ni mama sa dihang mga 30s pa siya. Murag automatic ra iyang kusog. Trabaho, laag, bisan unsay buluhaton, pirmi lang on the go. Kasagaran sa mga tao, inigabot sa 50s, magsugod na sila makasinati o mga sakit nga usahay makabambag sa mga butang nga sa una sayon ra kaayo buhaton. Pero tungod kay giatiman ni mama ang iyang kaugalingon, kaya gihapon niya buhaton ang mga butang nga ganahan niya independently ug dili mga sakit ang huna-hunaon. Kauban niya ang Herbastrong. Ginama sa Unilab, adunay natural nga mga sagol sama sa mangosteen, turmeric, dragon fruit ug malunggay nga makatamang sa healthy aging ug mosuporta sa overall wellness with proper diet and exercise. Strong sa una, Herbastrong karon. Mahalagang paalala, ang Herbastrong ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hi! This is Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. Mahaba-haba na rin ang lalakbay ko in my fashion career. I dressed beauty queens and known celebrities. Na-curious ako sa MX3, so I tried. 2 years ko na itong tinitake kasabay ng proper diet at regular workout. Para sa akin, ang MX3 is like my beautiful creations. I am Rene Salud. Believe ako sa MX3, kaya umiinom ako ng MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3. Dito ako, believe. Maraming nanganganib sa kanilang pananampalataya. Sa kabila ng unos, ang kanilang pananampalataya ay patuloy na nagliliyab ng liwanag at pag-asa. Ngunit siya na tumagal hanggang sa wakas, ito'y magsisiligtas. Matthew 24:13. Repent, turn to Jesus today. He is the only way to heaven. Brought to you by MX3. MX3. Tested and proven with alpha, beta, at gamma mangosteen. Doon ako'y exciting nga balita mga kasama. Ang 2-minute drive-thru challenge sa McDo, pwede na kada adlawon. Sa una kada Lunes lang kini. Karon kada adlaw na. Tana, hagito nato si McDo drive-thru kung kaya nilang maandab ang atong order sulod sa 2 minutes pag human og bayad. Kung mulapas, doon na kay libre nga McCafe iced coffee. Mong adto na ta sa McDonald's drive-thru kada adlaw. Gikan sa alas 6 sa buntag hangtod alas 9 sa gabi. Terms and conditions apply. Promo period is from August 4 to October 27,
2025 only. Promo extended until October 31, 2025 as approved under DTI Fair Trade Permit Number FTEB-230371 Series of 2025. Hi, Miss Alex Gonzaga. Dako kay kong fan nimo, pero unsaon man nimo pag-manage sa imo busy lifestyle? Acting, vlogging, editing, murag karon may ka sa phone. Hello! Alam niyo naman na super laging pagod ang eyes ko. Nag-e-edit ako sa cellphone, sa laptop. I discovered iBerry Gold. This is to prevent eye twitching, panglalabo ng mata because of aging. iBerry Gold with lutein free. Gipili ni TV personality Alex Gonzaga ang iBerry Gold kay aduna kini 10 mg lutein. Ang iBerry Gold with 10 mg lutein mapalit sa mercury drug ug mga suking botika. Alam paalala ang iBerry Gold with 10 mg lutein ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mas daghan ang lutein, mas epektibo, mas klaro. The things you normally hear can sound 10 times louder to someone with autism. It can be triggering, overwhelming, and painful. We can make sound safer and kinder for everyone. Go to safesoundcheck.com to turn your phone into a sound monitoring device and help keep sounds around us from 65 to 75 decibels. A reminder for World Sensory Awareness Month. Sound responsibly. That portion was brought to you by Leon Extra Strong Beer. Tikman ang bangis ng Leon. Ay, stinguwan na pod. Sugod na sa manimahong trapo ang ako mga linabhan. Bitaw, hahay, laijud kay baho bisag bago pagilabhan. Grabe, parehas ta. Giablihan ako ang akong aparador. Boom! Bahong ilok. Murag nakapanimaho dito akong boss ug baho kanina. Kauwaw. Mao, pero akong asawa dunay hack ana. Nigamit siya sa Downy with 99.9% antibac tested on representative bacteria. Unya ang among mga sinina dunay kahumot sa adlaw bisan sa sulod gipauga. We, sa sulod lang sa balay? Lagi, ang Downy mo patay sa mga kagaw nga mo hinungdan sa baho. Maong bisan uwan, fresh na fresh among mga sinina tibok adlaw. Soft Chimes Fresh Scent Q. Okay, sukad karon mag-downin ako. Di na ko anang manimahong ilok ang ako mga sinina. Tuo lang jud nako, kung mag-Downy ka, dili na jud ka mo balik sa uban. Pilia ang Downy para sa up to 24-hour perfume, humot. Malasakit, likas sa puso ng Pilipino. Sa ngiti o luha, handang magbigay ng aruga sa oras ng pangangailangan. Nagbibigay ng lunas, nagtatanim ng pag-asa at pagmamahal. Maging mahabagin kayo sa isa't isa at magpatawad tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos. Ephesians 4:32. Malasakit, ikaw ay Extraordinary Pinoy. Brought to you by MX3 Coffee and Tea. MX3, tunay, natural at original. Enjoy, enjoy, enjoy ang bawat gabi mo. Kung may kirot at sakit kang nadarama, sa haplos ng efficacent oil, extra strength, okay ka na. Haplos, haplos, ayos. Sa haplos ng efficacent oil, extra strength, okay ka na. Haplos, haplos, ayos. Methylsalicylate plus camphor plus menthol is the generic name of efficacent oil. If symptoms persist, consult your doctor. Efficacent Oil Extra Strength. Napansin nyo? Haplos, haplos, ayos! Gamitin ang Efficacent Extra Strength para ready ulit sa galaw. Hanapin na sa paboritong tindahan. This news is brought to you by San Miguel Animal Healthcare V-Line. Subok na, abot kaya pa! Subukan na ang San Miguel Animal Healthcare V-Line para sa alagang baboy at manok. Multi-V, Pampalusog, Elec V, Electrolyte Booster, Amoxil V, laban sa impeksyon, Doxa V, kontra pneumonia, Para V, para sa lagnat. San Miguel Animal Healthcare V-Line. Subok na, abot kaya pa. Must be prescribed by a veterinarian. Multivitamins is a generic name of Multi-V. Electrolyte is a generic name of Elec V. Amoxicillin trihydrate is a generic name of Amoxil V. Doxycycline hydrochloride is the generic name of Doxa V. Paracetamol is the generic name of Para V. San Miguel Animal Healthcare V-Line para sa alagang baboy at manok. Subok na, abot kaya pa! Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufiel Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong atak na alas 8:52 na mahigala sa banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the Kini nga point. portion na to kanato mahigala sa EXL Coffee Mix 17-in-1. Kini ang perfect coffee for you. Usas active nga sagol nini ang rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sab ang reviewhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga nagpakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip, doon na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangustin, malunggay, kanila o bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 mapalit sa mga butika o mga grocery stores dool sa inyong mga lugar. Straight to the point. Now, arita mahigala sa isyo na to mga kagalaan nga lokal kay kini ang uman to matiwas gahapon diri sa may pinamungahan, no? Kining comfort room nga 1.1 million kapin. Ganyan, ilahos na sa tama higala dito sa, kini ba nga maong comfort room? 1.1 million kapine. Gamaya po ning si Ara. Usara man day kabaol ning sa lalaki, usak sa babae. O niya dunay shawiranan, inana, no? Morning si Ara. Usa ka bawl sa lalaki, usa sa babae. Atong gitanaong bawl mahigala, very ordinary. So, nanggawas naman is pamantalaan good kasamang names, unya akong gitanaw ang mga pamahayag mahigala sa tubag ni pinamungahan Mayor Glenn Barrecuatro, kani ba? Naman iyan tubag din ni ining maong migawas pamantalaan. Igawas sa magud ni, asa maning pwede ba ni ma-zoom kuandong? Katuto ang headline sandong be, akatong sa front page be. Ang kani mo ni no? Sige. Mo ni ang pinamungahan Mayor slums governors claims versus toilet project. Yan iyang gisaysay dinhi ang iyang tubag. Ug unya kini ni ang kantidad ini kay 1.153 million public restroom. Ang mga tao sa pinamungahan kini ni ang ako dako kog pagtuong mga bright ang mga tao din ha. Di po na nimo pwede nga imo lang inyon nga mauna siya 1.153 million. Og imo gyud ang ipugos kana mga tao mura man mga higalag og imo na ipugos sa mao ginay 1.153 million unsa man gibuguan ka sa mga taga pinamungahan day. Straight to the point. Insulto ni sa mga tao sa pinamungahan og imo gyud ipugos na maunang 1.153 million. Bida pod, no? Tanawa mao ni mga higalang nga CR ato ning mahisgutan mga sukitig paminaw kay doon na mo ko'y nakasulti na mo diri nga na-open na kuno ang CR. Di padadaan na to dito reporter. Dito sa kasamang Jane Gallardo kay ang ato ba nga nabaguhan magutay anang may na lang maka tanaw putaan ng maong comfort room nga tag 1.1 million. Ubuhan o makasuway lang puta dito bisag makagamit patag suway ba lamang ni store nga pangistorya puta ba kay suway kita ng CR nga 1.1 million kape. Basi mahimo ning tourist destination kini sama atong ginahimo sa Cordoba nga duna mga higalay 10,000 roses. So pag adto gi-check na lang nato pod mga higala ang mga bawl ug unsa bang klasiha duna bay kay og mahalon nga CR mga higala duna may mga mahalon pod nga bawl. Para ka ng mga Japanese nga mga kuhan yun ba? Nga nanatanan nga kuhan niya, naglingkod ni mo, okay na tanan ni store. Imo ng remote control ang CR, okay kayo. Mato kay Japan, kana mga hotels dito, yan na ang ilang style. Dili sa Sugbo na kana sa Nostal nga mga comfort rooms, inana. Pwede po kaabot na ng duha ka comfort rooms mahimo mga higalang 1.1 million. Oy. No? So kini ni ang gitanaw nato ang bawl unsa man ordinary raman kayo nasa sud ani don tawag ko ng bawl dong kini mo ni ang bawl nya sa picture ni Jane Gallardo kigisud man nato ni ditong comfort room ako man gipasud sudla ko nord be mao ni siya mahigala tagpila man ning klasiha sa pansayan gipapicturan ko ni Miguel para ma-check nato sa American Standard kay American Standard man no okay mao ni siya mga higala So kung atong tan-awon kini naara ni mahigala makita ra ni makaigsunan naara ni Swilco naara ni sa Cebu Builders daghan na ni dinha pwede na ning susi dito makaigala no tagpila ginin ani
o panalitan makahigayon ang mga tao, mutanaw sa Wilcon, sa Cebu Builders, naara po ni sa Atlantic, nga, nasa City Hardware, nasa Ace Hardware, naara ni siya mga kuana. Unyagi, check na to mahigala ang presyo. Kay ang tubag raban din ni Glenn Barry 4 wa gyud niya mga higala isa-isa ba. Nga mo na kini ni ang kuan kay ni ang statement kana na ang matud pa niya kaning sa pamatalang the Freeman. In response, the town's mayor released an official statement clarifying that the project was fully funded, approved, and monitored by the DILG monitored by the Department of Interior and Local Government or DILG. To set the record straight, matod pa Mayor Pare 4, this project is duly funded, approved, and closely monitored by the DILG. Closely monitored. Akong katinganan, kung closely monitored, of course, we presume that you yourself, Mayor Glenn Barry 4, has also closely monitored in this project. Ikaw kay Mayor, so imo po nang closely monitored, o napag yung DILG, o ang province, o ang region, nag-closely monitored sab. Naunsang hintabo ang katuluman da ini nga location aning maong CR. Nga naman, wa mo makasiguro asa iubok na si Ara. Magsugod pa lang yun. Wa mo kasiguro kano sa asa dapit kay pagadton Jen Gallardo nanugan ang mga kuan, ang mga trabahante nga primero sir dili sa ay bangag. Magitan-aw na to mahigala na napicturan gyud ang bangag. Dito dapitang bangag kay ngadto tukuron. Nyagingan sila ayaw diha kadili na inyong yuta. Ipabalhin sa spikas, agibalhin. Nagbangag na po sila glain dito spikas, og nag-ugbok naghaligi. Nagiingnan na po, di na maudin ha. Mo na karon ikatulon na din ang location. Ano na inaanak man? Unsa man ning kalakiha, mga tao ba magduda mga tao? Giuna lang gyud nga magkasinabot na ra, bagaman okay na tanan na. Kamo ni bahala diha. Nara ninyo basta kay okay na nga mo. Di malikayan ba ang mga tao magduda ginana? Ako di mo ko basta-basta mutuo nga unsa ba, pero kinigod mga higala na amo ebidensya. Kanang comfort room patuuhon nimo ang mga tao anang 1.1 million kapining maong comfort room. Inya ipugos nimo patuos mga tao sa pinamungahan. Kanang mga tao sa pinamungahan dili taon na mga bugo oy. Ha? Kanang 1.1 million nga kantidad bay na in tao na oy. Ya kini comfort room ra. Ang mga naminaw na karon nga nakasuway ba patukod ubay. Ay indekin. Nakasuway ba patukod ubay? Pagkaralit dayon nga ano na anak man na. Mag-loan ka sa pag-ibig, ka ng bahay sa pag-ibig, ka ng 1.1 million bahay na gina. O babutang ka, doon na kay budget, ibutang ka lang 5 million nga balay, ay lang ng mansion kayo, ha? Di siguro po ka mo gasto nga sa CR landaan 1.1 million. Ang mga tao, og imo nang i-insist, nga maugi ng kantinara, o sa mainsulto ang katawhan sa pinamungahan, ano eh? Sa pagtuon nila nga, di may kamao mo kwintada, murag lahi ba paminahon? Ha? Tanawa ang iya mga higalang. Asa man tong sa American Standard nga kuan mga pictures na tong gipanguha dai ken bebe. Mo man ni ordinary naman nga mga bawl. Di man kadto mga higalang remote control sa daw ordinary ana nga bawl. Gamay ni amot lang kahaog mo kuan ba ni? Mo donar ba ni dugay-dugay dai? Tingalig pila ka kon basin na hinuon og magkabo nagbaldi ang sunod ani. Pila man nga bawl. Diyo, atong i-check sa American Standard. Kini nga bawl. Tara, ipakuhan ko no names. Oh, mamo ha? Ang presyo. Okay. Itapad gamay names. Pwede ba na makuha ng picture? Natapad na ba ni picture, ha? Mao na ba ni? Maklaro ba sa atong social media ba ka ni? Kining maong picture mang higala. Kining picture sa tuo, mao kini ang picture sa pinamungahan. Aktual ni. Nga gipicturean ni kasamang Jen Gallardo. Dito sa pika sawa nga kung atong atubangon, mao kini ang picture nga tong gi-check mahigala sa American Standard tagpila. Ang kantidad ni 21,420 pesos. 21,000 ra. Ha? Nan kung duha ka buok, pila man? Di ma 42,000. Kasamang listor.
So kinini ang kay tanawa. Ay kuan na ipakapin na lang 420, ha? Okay, ha? Tanawa. Mahimo sang 42,840. Kaya may 420. Ito lang nga pilog kwenta. So 42,000. Kay nga naman mga kailan ato maguning klarohon ba? Ha? Mayor Glenn ang mana ko giingon ang detailed unit price analysis ba? Ang kanabang mga gamit niya gibutang diha. Makwintada mo na. Nya kanang mga taos pinamungahan nga nakasuway patukod og bahay. Moadto man na sa Wilcon. Moadto man na sa Cebu Builders. O sa Ace Hardware makaingon man na nga makakumpara man dito nga sa batong atong CR dito sa gobyerno nga pinahimo. Makadto man na. Bisa pag dili ka mo tukod og bahay, makasuroy-suroy mi ka usahay bitag magsuroy lang kita sa Wilcon, suroy kay lingaw mas ka suroy dito. Bisa ka na kay pangitaon mga higala nga ngita ba lang kakag suga baka dito indaken kana mga kuan dito sa kuan kini nang nakipangitaon gusto kag mga suga-suga lang ana naaman dito suroy nimo sa Wilcon or di gani sa Cebu Builders or baka diri sa kini ang Atlantic or sa City Hardware pwede po sa Ace Hardware isuroy nimo dito hapitan niyo tan-aw ang bawal ug tagpila. Hapit tan-aw aron makas ingon mo nga uy my God. So kung tag 21,420 kining usa, sa to pa ang duha, usa sa lalaki, usa sa babae, 42,840 ra. Maura. Pamita kong ingon kining si Ara. Nya butangan mo gamayng lababo, inana. Sus Ginoo ko. Anya giingon nga ang DILG closely monitored ban. Ato may galang kuha ng report kasama RV Veloso kay maoy ni kuha dito reaction sa DILG. Karon taon asa man si kasama RV ato i-check ang report human lamang sa pipila ka pahinumdom. Alas 9:04 na. This time check is brought to you by Downy up to 24-hour perfume humot. This news is brought to you by Farix Vitamin B1, B6, B12. Farexcited. Ayaw si Piata pagpaminaw sa balitang yutahon sa Sieti, ang inyong mga kabukiran, inyong kaugmaon, ang among focus, kaugalingong yuta para sa bukas na masagana. Dinihilang sa balitang yutahon sa Sieti, matag Sabado alas 5 sa hapon hangtod sa alas 5:30 sa hapon, makita usab sa DYHP Arimen Cebu Facebook page. Para sa uban pang updates, i-like, follow ug share ang official DAR Facebook, Instagram ug YouTube accounts nga @Dargo PH Official sa Facebook DAR 7 Central Visayas o sa official DAR website www.dar.gov.ph.com. Hatod kaninyo sa Department of Agrarian Reform. Subukan na ang San Miguel Animal Healthcare V-Line para sa alagang baboy at manok. Multi-V, Pampalusok, Elec V, Electrolyte Booster, Amoxil V, laban sa impeksyon, Doxa V, kontra pneumonia, Para V, para sa lagnat. San Miguel Animal Healthcare V-Line. Subok na, abot kaya pa. Must be prescribed by a veterinarian. Multivitamins is a generic name of Multi-V. Electrolyte is a generic name of Elec V. Amoxicillin trihydrate is a generic name of Amoxil V. Doxycycline hydrochloride is the generic name of Doxa V. Paracetamol is the generic name of Para V. San Miguel Animal Healthcare V-Line para sa alagang baboy at manok. Subok na, abot kaya pa. Mapagpasalamat. Katangiang Pilipino mula sa puso. Pagpapamalas ng pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Isang pagpapahalaga sa mga kabutihan at tulong na natanggap sa ating buhay. Salamat po. Sa lahat ng mga bagay, magpasalamat kayo. Unang Tesalonica 5:18. Mapagpasalamat. Ikaw ay M-Extraordinary Pinoy. Brought to you by MX3 Coffee and Tea. MX3 Capsule helps avoid pain discomfort. Iwas-iwas sa sakit. Chicken McDo ASMR. Much malaki. Much crispier. Much juicier. Much pinasarap pa kaysa una. Chicken McDo tayo. Imong mama, papa, classmate, office mate, uyab, exi, crushy, si Pesci. Chicken McDo with rice and drink. Sulit 99 tra. Price varies. Tara na, sa Dual ka McDo. Promo runs from July 15 to October 14, 2025 per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 231355 Series of 2025. Baka ayog yun sa imong katarapa ang iBerry. Ato paminahon sa testimonya sa ayo sa iBerry. Ako si Dorothy, store attendant sa Carmen. Nakasulay na ko aning iBerry mga isa ka buwan. Kay gusto ko mawala ang akong katarata. Puwerte ra ba pamula sa akong mata? Og digid ko kaklaro inig basa? Mahal pud ang pagpa-opera.
Pero nagpasalamat gyud ko sa iBerry kay nakatabang sa ako mata. Unya permanente ko na ni ginatumar kay may alibyo. Daghan salamat sa iBerry. iBerry mapalit sa Mercury, Rose Pharmacy o sa inyong mga suking butika. Adunay Bilberry para sa mata nga hait ug tin-aw. Strong sa una. Herbal strong karon. Herbal strong herbal supplement kinamasa Unilab. Nay mangustin, turmeric, dragon fruit, tumalunggay that helps promote healthy aging. With proper diet and exercise. Strong sa una. Herbal strong karon. Mahalagang paalala, ang Herbastrong ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, pero issue yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufiel Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Alas 9:08 na mahigala sa manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini nga portion mahigalatod kanato sa Sid Panyawan Liniment Oil. Mga higala pait ang kahimtang sa panahon karon apan dunay maayong balita gikan sa pait kana ang Sid Panyawan Liniment Oil nga may muhatag og kapayan sa itong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga hubag-hubag, mga buni, mga panakit sa kalawasan, ulat-ulatahan, pinaakan sa gagmayng mananap, no? O mga insekto, bisan alamok, dili makadulog, dili makapaak. Ang sakit nga dinggi, malikayan usab. Busa gamit na magkasama sa Sid Panyawan Liniment Oil ang atong katambayayong sa kapaitan. Sid Panyawan Liniment Oil, ginama sa Sid Pharma, o giapod-apod sa Sid Marketing. Basta Sid Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Atong kuhaon ang report ni kasamang RV Veloso sa DILG nga habig. Kay nga naman, ipakita lang balik tong newspaper palihog dong names. Sa pamantalaang The Freeman ba? Lisod man sa kayo og di ta makahisgot sa DYHP kay naunhan naman tag hisgot sa social media o sa newspaper mo na nga mapugos gyud tag hisgot aning kalakiha kay lisod pug kaayo og maulahita. DYHP gud ta prebuyag. Kita may overall number 1 station sa Sugbo o atong sister station IFM. Unya karon maulahi lang ta ani. So kining di pud pwede. Muna nga og maulahi nami sa social media ni gawas sa newspaper mo catch up ta sa atong diskusyon kay kay kuan ning pinamungahan. Unsa ba ning ilang kalsada malabyan ra ba ning kalsadaha diha nga kuan? Labyanan ba gini indekin? Sito ba kanang pinamungahan? Katong maong si labyanan na makalabay gyud kadto. Mao ba? Okay, so kinigong yang giingon ni Mayor Glenn Baricuatro niya sa first paragraph lang daan sa pamantalang The Freeman matod pa din niyo. After Cebu Governor Pamela Baricuatro inspected. Ato zoom in ko no dong para nga maklaro gid dong. Ato basahon dong ha. Ato analisaron. Okay? After Cebu Governor Pamela Baricuatro inspected the controversial 1.153 million public restroom, pinamungahan taon Mayor Glenn Baricuatro stood firm in defending the project and lashed back at the governor's allegations as unfounded and baseless. Straight to the point. Mayon taday og si Glenn mamingon sa nga sige ato lang i-check na unsa ba na. Kay tan-aw nga kining maong kasilyas di ra man mabot 1 million dili mi bayad og 1 million. Pero mo stood firm siya, sabi na saya pagod aning pagkasulti human kuno si Gobernador Pamela Baricuatro ni inspeksyon sa kontrobersiya may gala nga 1.153 milyones public nga kinini ang maong kasilyas. Si Mayor, si pinamungahan Mayor Glenn Baricuatro ligon nga mi barog. Sa binisaya na stood firm in defending. Sa pagbisaya na Mayor Glenn Baricuatro stood firm in defending the project. Sa ito pa, iyang gibarugan. Ligon niyang gibarugan ang pagdipinsa ni ining mga proyekto. Straight to the point. So, gi-insist yun ni Glenn nga mao ginasay kantidad. Wala no? Ginoo ko. Ha? Unya, matod pa siyang statement sa sunod niya kung sa second page 2 sa pamantala ang The Freeman. Ang iyang statement, motherhood kayo nga statement. Ingon siya mahigala,
Kini ni ang in response, the town's mayor released an official statement clarifying that the project was fully funded, approved, and monitored by the Department of Interior and Local Government, DILG. Pinaana pa siya, to set the record straight, this project is duly funded, approved, and closely monitored by the DILG, the mayor said. Straight to the So point. kini kuno nga proyekto mga higala to set the record straight. Pinaana pa. May palang og taga-economic husay be. Atong tan-awon kuno ang detailed unit price analysis ani. Sama na akong gibuhat ron be. Asa nang mga kabilyang gipanggamit. Aron maklaro na to. Unsa man gibutangan na diamond ng naa diha mo na maingon ka nga mahal gyud kay naay diamond sa suod. So kana nga statement nga closely monitored, nadaot na gani daan nga closely monitored magkana sa DILG, na-appeal ang DILG, hanay mo na akong kuha reaksyon mga higala ang report ni kasamang RV Veloso, ani? Kay kinini ang na closely monitored pero katulog yung ugbok-ugbok ni mga CR. Sa tabawa, ma-identify hain dapit ang actual gyud nga butangan. Kung maohon din na mga higala. Ha? Unya tanawa ha, ang iyang gisulti ingon siya nga, he explained that the 1.153 million fund was granted to the local government as a subsidy after the municipality was recognized as a seal of good local governance SGLG awardee. Hence, this is not taken from our local fund. Kanang inana ba nga, di man ni atong local fund ay kay award ba sa LG. Unya, mo po ni mong tubagan to sa, para mas katauhan, buhis ba na? Para sa mga tao, kwarta man sa mga tao. Nya, kanang sa tennis court, nga imong, kanang na ang atop, moingon po ka nga, dili man ni local fund kay sa province man ni hinatag man ni Governor Gwen Garcia sa province man ni. Unsa man na iya din ang kwartang Gwen sa iyang bulsa. Nga kwarta man na sa mga tao, buhis man na. Ha? Are we expecting the same answer? Mayor Glenn Baricuatro, niining sa tennis court po nga ang paatop sa mahigla 10 million? Mag-expect ba may the same answer nga mayon ka nga adi man po na local fund total funding man na financial assistance man as Kapitolyo. Uy. Unsa ko na istoryahag maohon? Straight to the point. Nakini mo man iyang pamahayag. Nya sunod, wa gyud tatagay kwintada. Ihid-on og tubag ang isyu nga 1.153 million man na. Kay tagaan ta mahigala motherhood statement kay closely monitor man as DILG. Og closely monitored na as DILG. Nganong katuluman nag-ugbok-ugbok na? O closely monitor na sa DILG, nganong kamahal ba, ana? Sa ito padaghan kayo mo nag-monitor anang mauhon? Tungkol sa kadaghan ninyo mo nang ni mahal hinoon? Inihagi ko lang ni katawa ha? Kaya nga naman di man i-hid-on og tubag, taga-eme sa detailed unit price analysis. Niingon may noon si Glenn Baricuatro nga, aadtuan yung engineering. Limang kagi mo pa nang hago-hagoon natin. Kisa may pangitaon na mo sa engineering. Kaya motherhood man siya pa daday. Adtuan niyo sa engineering. Kisa may pangitaon na mo dito. Ako ipadto. Padala na kong reporter dahi. Pa-check na ko ng kwan. Kana na ang detailed unit price analysis. O may maayo mabutang na kagtarpulin sa dina. Nga mauni nga nung dako ni. Kay mauni ang gasto. Ang atong bawol manggod. American standard na. Nya maumani ang kantidad. 21,000 man ang usaan na. Muna ang duha. 22,000 at 21,000. 420 mo na ang duha, nahimo na siyang kuan 42,840. Nya kay giplitihan man ang pliti padong sa pinamungahan mahal man diha tanadakan. Kanang explanation ba nga hid-on ba nga makatuo mga tao o di makatuo mga tao? Kanang klaro ba? Nya kanang urinal mahal man na, no? Kay kanang urinal ang gitan-aw sa ang presyo tag 9,000 man. Nya kanang 9,000 god. Ug kumprahon ni sa Cebu nya plitihan, ang pliti padung sa pinamungahan diha tadadakan kay mas mahal man plitis padung pinamungahan. Ay! Kana explain na dapita. Kay lisod man kay mga daan closely monitored mas DILG na appeal pang DILG ning kalakihay noon. Ha? Kining urinal American standard tag 9 mil. Ang laboratory nga unsa ba ni day? Puzi brand 8,000. So makwintada ta man na. Mo man akong giingon.
magtukod tag usa diha tapad nga the same gyud anang kuana o makaabot ba alam mo ano to ano maklaro na to karelate ba mga tao ani unya nga pa yang gisulti nga kuan nag-undergo kuno ni mahila it has undergone and successfully passed a 2-level review grabihan yung pagka-review ha 2-level review god ha 2-level review it has undergone and successfully passed a 2-level review by the DILG, that is by the provincial office and regional offices of DILG respectively. The mayor added. Sabi ni saya pa ni agi ka na og nagmalampuson ang pasar ana sa duha ka level gayod nga pagsusi. Review. Ha? Sabay Bisaya pag-review day. Masake mo na review, bawa na. Sa DILG, kana kuno ang provincial office sa DILG o ang regional office. Review, gitanaw balik. Sa tupak, susig yung mayo ni. Ato ko ang reaksyon, may galang DILG. Unsa man, kumusta man DILG dito kasamang RV Veloso? Ato pagtagad, mahigala kay, apil man sila ni. Muna kong iyon ha. Kana na ang yanong tao, makakitaan ni mahigala ang yanong katauhan. Makakitaan ni, kasabot sila nga dili na 1.1 million, oy. Ha? Di kinahanglang ma-engineer ka, kasabot ka, niya na nga kantidad. Nya, kumusta man ang DILG? Ato pagtagad may gala ang report usab ni kasamang RV Veloso mga sugiting paminaw kini nga portion nato kanato sa DTX 500. Taas bang presyon sa imong dugo? Ikaw ba dunay hypertension? Basin taas imong sugar, basin may diabetes ka nya wara ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar ug glucose ang nagpagahi sa arterial walls o nagapalapot sa imong dugo. Usa na karason ngano nagka-hypertension ka o gitawag nga nitaas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta kana sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys ug daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkayo sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pa gani ang pagka-impotent sa mga lalaki. Ayaw nagulat pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag-adlaw. Ang DTX 500 dunay charantin gikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo yung blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag-adlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Straight to the point. Now atong balikan mga kaigalaan kay kini mas may pamiingon sa giling balik 4 bitaw akong gisusig ng kana nga CR dili magsilbi dili na mahimong 1.1 million, dili na may bayad og 1.1 million ana. Ang problema dako ron kay do na may aligasyon si Pambari 4 nga ang kadto tiyang nag kontraktor kunuhay ana di man day mo nagtrabaho. Ang iya rawang lisensya mo igabangan di ay. Adoy. So do na may lain nagtrabaho di ana. Diha nang laay ron. Ato na agi katawa. Ato paminawon ang report ni kasamang RV Veloso. Kasamang RV, kumusta man ang atong pabisita sa Department of Interior and Local Government? Yes, kasamang RV? Yes, kasama Atty. Rufil, maayong buntag ninyo diha ingon man sa atong mga suking tigpaminaw, maayong buntag ninyo diha. Kasama Atty. Rufil. Nakapamahaw na ba ang tanan? Naka-CR na ba ang tanan? Tining pinamungahan, kanus alas ka naka-adtos pinamungahan? Nakaagir ako kasama Atty. Rufil, pero wagid ko kapondo dito kasama Atty. Rufil. Kalabay ka ni mo CR, wa? Wala sa ko kaagi. Kadtong higayon na before adtong linog kasama Atty. Rufil nakaagi tas pinamungahan kay ni Susi man sa dito sa 7th district sa flood control projects. Flood control projects, okay. But kini ni ang diri sa may kuan si Jane may nakaadto kagahapon, si kasamang RV may diri sa DILG. Kay naapil mo ng DILG ani. Kumusta man kay kuan din siya in DILG? Kinini ang ilabang award sa DILG nga tos pinamungahan. No? Yes, kasama Atty. Rufil. So may nitabo aning kuan na project ka? Atong sugdan kasama Atty. Rufil, November maguna siya 2024 kasama Atty. Rufil gani na sila press release sa November 19, 2024 nga nihatag sila sa listahan sa muhabot 714 awardees no sa 2024 nga SGLG or Seal of Good Local Governance kasama Atty. Rufil. So kaning Seal of Good Local Governance kuan ni sila mo award ni sila sa mga municipalities, sa provinces ug cities nga nakahatag og maayong panggobyerno. So maayong panggobyerno. Kani kalaki abi ni mo no kani sitwasyon na ron. Ma-question po na ko unday LG ani nga unsa may ilang criteria sa pag-judge anang inana. Kay so, kung mauhuni may gala labi na karon nga
Nani, si Arin ani, 1.1 million. Basig sa doon ito, magkadawat na mag-award sila. Kung saan yung kalakihagod, no? Pero sige, sa may sunod na hitabo. Sama na siya ka sa maternofil kay ato lang yun ni para mas masabtan. Para masabtan ka sa maternofil. Ngano nga nakadawat sila ato nga award unya unsay proseso. So ang kana nga SGLG ka sa maternofil lakip na ang i-assess sa DILG ang financial administration and sustainability, disaster preparedness, protection, health compliance ug uban pa nga naglangkob. Okay. So sige, so salaktod nakadawat silang award. Nakadawat silang award. Usa may sunod na hitabo, kining maong kay miingon man si Mayor Glenn Baricuatro nga kining maong project, it has undergone and successfully passed a 2-level review by the DILG. That is by the provincial office and the regional offices of DILG. So kining maong CR na review ni province sa DILG o sa regional, duha ka bukyot na nag-review. Kana ka sa maternofil, dito man ta ibalik man ta sa DILG ni adtong Lunes, gahapon kasama gahapon dito kasama maternofil kani nang tagi-ubanan dito nga kanang atong reklamante. So atong gipangutana si DILG kaning PD Provincial Director kasama maternofil nga si Director Sastrilio. Matod sa first name ano Sastrilio dai? Sastrilio tawag ko no. Sastrilio. Kay lain man ni ang sa province ni. Yes, kasama maternofil. Ang opisina sa DILG province saan na ganito napita? Ang opisina sa DILG province kasama maternofil naari dira sa legislative building. Legislative building kasama maternofil. Ang sa sa regional office. Ang regional office nato naaman tingali ini sa lahog ka sa maternofil kung wa ko masayop ako lang na i-verify balik ka sa maternofil basta ang ato ang provincial dire sa Capitol gihapon ka sa maternofil. Silingan na din nato. Dr. Jesus Arobel Sastrilio Jr. ka sa maternofil. Okay. So ato sad siyang nahinabi ka sa Dr. Jesus Sastrilio. Yes, ka sa maternofil. Nindot ni kay balaan magan Jesus. Sa ato pa murag mag-expecta nga mutugan sa tinuod kay Jesus na guding daan. Mino, mingon sa nga Pedro, duda taga San Pedro, murag namakak pa to. Pangutanam to San Pedro, ikaw ba tong kauban sa Ginoo? Sa di, unyo kauban ano? Pero kiningan nga Jesus, imo pambarugan ng imong ano, Jesus na gunang daan. Sige, karon to taon, mahigala to ipadayon ng report ni kasamang RB, human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Alas 9:24 na. This time check is brought to you by Nescafe Sugar Free. Huwag na magpigil. This newscast is brought to you by iBerry Gold. Mas daghan ang lutin, mas epektibo, mas klaro. That time check was brought to you by PCSO. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. This time check is brought to you by iBerry Gold. Mas daghan ang lutin, mas epektibo, mas klaro. Hi, I'm Chef Jojo Javier. Mahalaga sa akin ang MX3, kaya parte ng aking routine ang pag-inom ng MX3 capsule. Ang kalusugan ay priority ko sa lahat. Masarap mabuhay nang walang inindang sakit sa katawan. Kailangan balanse ang food choices. Meron kang vegetables, meron kang fish and chicken. Plus, dinagdag ko ang MX3 capsules at MX3 coffee. Ganado ako magtrabaho dahil balanse ang aking lifestyle. And for me, life is sweeter with MX3. Ako po si Chef Jojo Javier. Binib ako sa MX3 kaya ako ay umiinom ng MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3. Tested and proven with alpha, beta, at gamma mangosteen. Sayop gani ang sabon nga mapalit na ay consequence and harmful germs. So choose the new Safeguard with complete 10 germ protection. Targets and removes 10 harmful germs. Karon, mas gibad ako o gihimong mas sulit. 18% more. Same price gihapon. From 55 now 65 grams. Use Safeguard aron likay sa consequence. Better Safeguard than Tony. Try new Safeguard 65 gram sachet at plus 18% more, same price. Karamdamay laganap na sa buong mundo, kaya't mag-ingat ka. Food supplement na sagot ang iyong kalusugan. Yan ang Set Panyawan. Set Panyawan Capsule Plus, purong herbal natural and no side effects. Kaibigan, health is wealth. Piliin mo Set Panyawan Capsule Plus.
Baygon Katol presents Kwentong Mosquito. Ma, hindi ako makatulog dahil sa mga lamok. Hindi sila mapakali. Tapos parang nag-uusap-usap pa sila. Tigoy, tignan mo to. Next target natin, maagat ang batang to. Tara, Mosquito. Pagkatapos dito, lipat tayo sa ibang kwarto para makuha rin yung iba. Oras na para ilabas ang partner in crime ko. Baygon Katol! Wow! Patay agad ang pesting lamok. Sa wakas, mahimbing na ang tulog ng aking mga anak. Dahil protektado ang aking pamilya laban sa dengue. Up to 10 hours. Ang Baygon Katol ay subok sa bisa na pamatay ng lamok na maaaring magdala ng dengue at nagbibigay proteksyon hanggang 10 oras. Baygon Katol, subok sa bisa. Hanap mo ba ay kakaiba? Happy Me Goreng na. Ibang klaseng pansit? Sarap ng sweet nam-nam anghang. Happy Me talaga. Pansit Mi Goreng? Hanap mo ba ay kakaiba? Happy Me Goreng na. Ibang klaseng pansit? Sarap ng sweet nam-nam anghang. Happy Me talaga. Pansit Mi Goreng? Happy Mimi Goreng by Gardenia. Try mo na! Happy Me talaga. Happy Me. Happy Mi Goreng. Ibang klase. Lami kayo sa tamis. Namnam ug halang. Happy Mi Gyud. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong atak na alas 9:29 na mahigalas tong uban-uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Atong nga specifications mahigala nga gipicturean ni kasamang Jane Gallardo gahapon pag adto gyud sa CR dito sa kinini ang pinamungahan. Amo gyud check 21,000 gyud ang usa. 21,420. Sa to pakunduha kay usa sa lalaki usa sa babae mabutang nato nga mga 42,840, no? Pero kung mauna nga 42,000 na ang CR, pwede justify po nga inyon nga mahal man kay 500,000 po pagbiyahe. May magipalit lang na diha nga diplitihan pa man na. Ato nga agi katawa mga sukid tig paminaw. Nga ato man ang mahisgutan gyud mga kagalaan kay lisod man pud kay kami sa DWHP mo lahi na pud mi aning kalakiha. Naunha naman mis newspaper. No, nauna newspaper, social media nauna na tan-on uy naulahi naman tayo HP an hinoon. Kay usaon ta man gud di man gud ta mo anha ng lugar ra ba. So dunay nagka-post social media di uy, legitimate man ang isyuha di ay. Sus na naman ang gawa sa mas pamantalan da Freeman. Ang ako magukod na lang ko kay naunahan ko sa da Freeman. Ha? Ato lang ning gukuro ning maong isyu mga higala kay ang mga tao kinalang po sa masayod sa kamatuoran. Na karon atong balikan mahigalas kasamang Alvin Veloso kay akong hinaot nga kinis Dr. Jesus Sastilio, mag-expect ko ani Dr. Sastilio, good morning nimo diha. Mag-expect ko nga anisay gyud ning ato ha kay sangan pa lang gud nimo dan Jesus na god. So nagtuog gyud ta ani nga kana mangan Jesus unta dapat buutan gid ana. Ha? Og di man gani madag magbinuutan gyud kay di man ta perfect pero kana nandakong porsyento nya magbinuutan ta gamay, ha? Ako balikan na si kasamang Albi Veloso mahigala. So, kasamang Albi dito kas opisina sa DILG. Kumusta man sa may sulti ni Dr. Jesus sa Australia? Yes, kasama Attorney Rufil na ni balik tangad to sa DILG office sa Cebu Province kasama Attorney Rufil. Una na nang gipahibaw ni Director sa Strilio nga muhimo sila og inspection sa site dito sa Barangay Tahaw sa Pinamungahan karong October 28 kasama Attorney Rufil. Unsa man oras sa ilang inspection? Tuesday na siya kasama Attorney Rufil pero wala na siya mo pahibaw sa oras ni hangyo ta kung pwede ba ta makakuyog pero ingon siya nga ayaw lang sa. Di ta pakuyugon. Ngano di ta pakuyugon nga media man ta? Mao na iya hanggi pahibaw sa ato kasama Attorney Rufil. Kanang Dr. Sastilio kanang ganahan ta mi mo kuyog dok kay kon man di mi pa kuyugon na mamaya mo ko kini service pag-atag lang mi dito. Kay unsa may kalainan og mukuyog ang media og di mukuyog. Kay kini man gud nga kuan na naman ni ka naman gyud ni. Onya kay October 28 unsa may rason di masang pakuyog day. Total inyo nya, total di man mi mosakay sa inyong sakyanan sir naman mi amo sakyanan kagulingan. Wa pa nasulti ka sa orasa.
Wapod ka sa Maternal-Phil. Pero, mo dasad sila dito mga engineers sa Maternal-Phil nga Okay. mo daw mo susi dito. Kay na may expertise pod. Okay. Lahi man. Kay basta do ang tao bang ordinary, kana klaro man na. Masusim na sa Wilcon. Na sa Builders, na sa Ace Hardware, na sa City Hardware na tanan. Hindi sunod gani mo ngita lang gani ka kanang isa kanang sa amin lang o rin ngita kag electric fan susunod ka kapil dito. Sa kanang mga bawal kita gyud ka nga. Di ba ning mahal na mga tag 4,000 na 5,000 na 6,000. Kini ang specification na 21,000. Ay, hope mahal na- siya lingkuran na. Basinog. Ay, expert pagka ang ordinary nga tao kasabot. Nanong expert may mga to, I hope na kini expert nga expert mo tugas tinuod. Kay basig expert pag abot dito mingon niya tinuod ay god that 1 million gyud ay ni. Madaot ka ni ka expert gyud ani kalakiha. Mo na nga mayo siguro dok. Ano man di mama transparent? Ano lang gyud nga maklaro ba nga way duda ang media ba? Be, aside may higalas DYH PRM Cebu og maohon ni duda ko mo apil adto si Alan Domingo ini kalakiha kung maohon ni. May buntag ni mo diha kining lan. May po ni tuloy kay pag ingon bitaw na open naghapon paadtuan ginato kay pareha ba sa 10,000 roses ma-amaze man ta ha 10,000 roses kuno na sa kuan na Cordoba. So ang mga taga Manila nanganhin naman nya na urabag na kuan ba na inibuto ng maong murag viral to ba. So pag ari itong mga HR to sa Manila ingon atuon ta na ato ni. Asi ato ta. Oh, ato tinuod gyud ay nga 10,000 roses may Cordoba. Manakadto ko nya kay ako tong giubanan tong taga Manila ato ba kay gusto mo sa mo one karon kini CR 1 million nag ma-open na nimo ay makasuway gyud ani dito. So ang DILG ilang susihon karong Martes. Yes, ka sa Maternal-Phil. October 28 pero ilan lang di na sa magpakuyog og media. Mao ba? Mao na siya sa Maternal-Phil. Gani, naay mga gisupply nga mga documents ka sa Maternal-Phil nga gipakita si Director Sastrilio. Kay ang ilahang pag-adto didto sad is the technicalities sa paper trail sad ka sa Maternal-Phil. Kay adtong February 14 dunay gi-release ang Central Office nga February 14 ato ko ng mga pizza. February 14. February 14 karong tuiga ka sa Maternal-Phil. Okay, doon i-release ang Central Office. Central Office ang kanang kuani siya kasama Maternal-Phil kay si Regional Director Leocadio Trovella mandaini kasama Maternal-Phil so sa Region 7 ni so ang kani nga letter kasama Maternal-Phil nagdirect ngadto sa tanan nga Isa mga tong DLJ sa region si Director si Ricardo Leocadio Trovella. Okay. So kaya siya kasama Maternal-Phil sa maong letter dito niya gipahibaw nga ang guidelines no sa tanan nga mga SGLG awardees nga kinahanglan nga mohuwat una sa guidelines og sa notice to implement kun NTI kasama Maternal-Phil nga gikan sad sa central ngadto sa region unya province unya ngadto na dayon sa local kasama Maternal-Phil. Okay, so ang instruction nga mohuwat sa notice to implement. Yes, kasama Maternal-Phil. So, dihang naabot na, nagsige man na sila comply. Matod ni Director Sastrilio nga ni adtong May 23 kasama Maternal-Phil, naka-inanay na og submit ang kaning pinamungahan sa ilahang mga documents para mahatagan sila sa notice to implement. Okay. Pero, ingon sa usa sa engineer dito sa SUD, sa DILG, nga mo'y nag-collect sa mga dokumento nga wala nakakumpleto ang pinamungahan sa Environmental Compliance Certificate or ECC. Oo. So ingon ka sa Maternal-Phil nga to follow lang. To follow ka sa Maternal-Phil. So mo to siya nga niadtong September 29 so September 29 ka sa Maternal-Phil naa na say letter nga address to Mayor Glenn Baricuatro ka sa Maternal-Phil nga you are hereby notified to implement the construction of comfort room at public beach, Barangay Tahaw in Pinamungahan. So, kani siya kasama Maternal-Phil, please be advised that the project must be completed and liquidated within 12 months. A failure to implement the proposed project within the prescribed timeline can be used as a ground of disqualification of your LGU. So,
Kani siya kasama attorney Phil na dawat ni through provincial director sa Strillo unya ni adtong October 6 lang nila gipada ngadto na sa local DILG sa Pinamungahan. October 6 lang. Pero ano ang na-implement naman nila sa Pinamungahan nga wa pa man din yung notice to implement? Kana kasama Kana attorney may dako Phil. pangutana. Ang ato ang pag-adto ni kasamang Jane Gallardo kasama attorney Phil based sa ilahang stipulated didto nga project date kasama attorney Phil o project status under sa Dyna RBS Construction and Supply Incorporated base ni sa ilahang gi-stipulate didto kasama attorney Phil. Ang date started is June 27, 2025. Unya, target date of completion is August 20, 2025. So, kung nadawat nila ang letter kasamang attorney Phil, notice to implement is October 6. Ang ilang pag-start is June 27, na kumpleto siya by August 20. So, medyo nag-una ang iyang kuan. Nag-una na ang proyekto, wala pa ang NTI. Oo. So mo nay angay nga susihonon kasama attorney Phil og nalipay sad ta nga ni viral or na nahibaw-an nato sa publiko aron nga ma-check sad kasama attorney Phil niya. Hopefully no ang provincial nga DILG mususi sad gyud. O tarong kasama attorney Phil. Kay wa pa gud dawat na ng NTI. Yes, kasama attorney Phil. Mura magpaspas man kayo. Magduda ra ba mga tao na kay pareho na lang sa gipanulti ron sa mga flood control projects ba nga. Wa pa gani indaykin, gabantay kaday. Wa pa gani ang project pero na-approve na ditong GAA. Wa pa gani mag-GAA ha. Approve na dito sa kwan. Kini niyang ang NIP. Naa na mga higala na approve na daan mga kaigalaan sa Committee on Appropriation wa na. Sugod ng hatag ng komisyon. Mamay lang testimonya. Pinaspasay na. Kay doon na may mga kontraktor nga mo advance. Straight to the point. Makaduda ba? Inana, ngano man nga wa pa man madawat ang NTI, ang notice to implement, ngano himo naman mo diha? Unya, murabag biha no? Di ta ka sabot sa wisdom kasama attorney Phil nga wala pa'y notice to implement pero nauna na ang implementation kasama attorney Phil. Wa pa'y notice to implement, nag-implement na nila. Ngano man na inani? Sumususi ang DILG dito, I hope ha, nagsusis DILG dito. Aside na kay bawon, mga DILG ron nga na viral ni. Nga, magma-appeal po sila ng kalakiha. Ha? So, sa kayo kasamang RB, ako mo oy provincial director sa DILG, ani, di ako ugawan ako nga na ni, oy. So, man kayo na yung kalakiha. Wala kasama attorney Phil unya. Gawas sad ni ana kasama attorney Phil, mas maayo sad nga gawas ni ini nga proyekto, masusi sad tong uban pa nga mga lungsod kasama attorney Phil. Kay wa ta ka ba og naa sa day susama nga incident kasama attorney Phil unya naapay tennis court. Naapay tennis court. Atong tan-awon tong mahal-mahal man tong atop kasama. Unsa man ang atop nga tennis court no kon? Abi nimo, ikaw, kamo ka duwag tennis? Kana kasama attorney di ko kamao anang kanang di na long tennis. Lawn tennis. Di ko kamao ana pero kanang table tennis kamao ko. Table tennis lang. Kana inato raman ko na. Pwede ra buta mag-happening diha og pero kanang mga dinato maguna kasama attorney Phil oy. Di ka kamao sa lawn tennis. Di ko kamao ana. Pero kamao magka golf. Dinato gyud na kasama attorney Phil. Wala mga duwa sa mga dato day. Kanang mga golf, mga tennis, inana. Ang outfit pagod ana daan ka sa attorney Phil, mahal na daan. Samot ang muduwa ka. Ang racket kani kay abi nimo day kini des Glen balik 4 man nimo duwag tennis day. Siguro nga ako ba nga kini bang sa priority pag-prioritize bitaw nimo sa mga projects. O sa kadaga unay kwarta mi di sa kay mingon sa nga total kang guhin man ang kwarta sa province man di man kang guhin nga kwarta sa iyang bulsa. Kwarta na sa probinsya. So gitagaan sa dito og 10 million. Ug na kay 10 million, ang tinisan man gyud imong unahon nga di man na duwa sa mga pobre. Kisa may makapahimusan na sila ra mga kuan, mga elite. Dili man na pangmasa ng maong duwa. So dili siya pang kuan ba? Hamay maayo og unahon na tutong uban nga mga proyekto day. Unsa man katinuod tong kanana ang merkado sa Pinamungahan og okay ba tila merkado? Unsa man ang uban hangi do na mo gisulti na ko di ko suito ng lugar agad. Kuno ni nagsulti na ko diri nga, oy, gato gani merkado, ha? Bahala nang magtuo ang merkado, basta kay di mawanan ang magtinis, ha? Ang pag-prioritize ba sa kabutang ba nga kana na ang grabihan no? Ang
tennis court, 10 million kini ha. Unsa ka ning trasiha pod sa atop? Basi gi-order pa ni dito sa kuan. Asa ka gi-order ha? US pa ka. American standard ba ito ang toilet kasi Oh. water refill. So, Asa ka na-order ng asa atop? ka ni? Kay si Glenn balik 4 day tigduwa day tennis. At tanaw, karon tanaw ko mga picture si Glenn may mo hapag ko bulaw karon to oras standby. O malamang pipila ka pa hinumdom. Alas 9:42 na. This time check is brought to you by Nissan. Gimaneho og pila ka dekada, magmaneho og pipila pa. This time check is brought to you by unahing palakasin ang immune system. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Jigsaw, set celebrity. Ang sagot sa gandang hanap mo. Putis mo'y kikinis sa set celebrity. Go Jigsaw. Nakakasilaw kung kay pagmamasdan. Celebrity ko, ang sabong tunay. Gandang magkakamit sa set celebrity. Go Jigsaw. Subukan na ang San Miguel Animal Healthcare V-Line para sa alagang baboy at manok. Multi-V, pampalusog, Elec V, Electrolyte Booster, Amoxil V, laban sa impeksyon, Doxa V, kontra pneumonia, Para V, para sa lagnat. San Miguel Animal Healthcare V-Line. Subok na, abot kaya pa. Must be prescribed by a veterinarian. Multivitamins is a generic name of Multi-V. Electrolyte is a generic name of Elec V. Amoxicillin trihydrate is a generic name of Amoxil V. Doxycycline hydrochloride is the generic name of Doxa V. Paracetamol is the generic name of Para V. San Miguel Animal Healthcare V-Line para sa alagang baboy at manok. Subok na, abot kaya pa. Shuvi, luto na ba yung baka? Mom, buhay pa! Snare, yung manok. Mom, you heard it. Yung baboy. Hinahabol pa, Mom. Buti na lang may 555 tuna. Wala ka nang iisipin, rekta na sa kanin. Dami pang flavors. Ang sarap. Dinosaur? Diyan ko yun, wag OA. Sa 555 tuna, wala ka nang iisipin. Rekta na sa kanin. 27.70 SRP lang. Bili na! Enjoy, enjoy, enjoy ang bawat gabi mo. Kung may kirot at sakit kang nadarama, sa haplos ng efficacent oil, extra strength, okay ka na. Haplos, haplos, ayos. Sa haplos ng efficacent oil, extra strength, okay ka na. Haplos, haplos, ayos. Methyl salicylate plus camphor plus menthol is the generic name of efficacent oil. If symptoms persist, consult your doctor. Efficacent Oil Extra Strength. Napansin nyo? Haplos, haplos, ayos! Gamitin ang Efficacent Extra Strength para ready ulit sa galaw. Hanapin na sa paboritong tindahan. Kinaunahang cool nga ride sa imong papa. Sports car ni Tito. Food truck ni Tita. Imong sakyanan tong college. Tong gikasal ka. Sakyanan sa pamilya. Security detail sa presidente. Ang company carpool. Imong first TV. Kanunay ra nahimong parte ang Nissan sa atong kinabuhi. Lig-on ug gisaligan sa pipila ka henerasyon. Imong gipangandoy nga SUV. Ang 4x4 sa imong best friend. Nissan, gimaneho ug pila ka dekada. Magmaneho ug pipila pa. Nissan, gimaneho og pila ka dekada, magmaneho og pipila pa. Para magdugay ang gugma, pinaagi sa Rhino Herbal Tea. Makatabang kini aron pakusgan ng stamina, inubanan sa proper diet ug exercise. 39 bilang matag sa Shane Ini SRP, suwak sa bulsa, makatabang pa aron makalahutay sa pagpadayag. Available kini sa mga suking butika, sama sa Mercury Drugstore, Watson's, Southstar, TGP ug uban pang partner nga butika. Rhino Herbal Tea aron astig pirmi. Subukan na ang San Miguel Animal Healthcare V-Line para sa alagang baboy at manok. Multi-V, pampalusog, Elec V, Electrolyte Booster, Amoxil V, laban sa impeksyon, Doxa V, kontra pneumonia, Para V, para sa lagnat. San Miguel Animal Healthcare V-Line. Subok na, abot kaya pa. Must be prescribed by a veterinarian. Multivitamins is a generic name of Multi-V. Electrolyte is a generic name of Elec V. Amoxicillin trihydrate is a generic name of Amoxil V. Doxycycline hydrochloride is the generic name of Doxa V. Paracetamol is the generic name of Para V. San Miguel Animal Healthcare V-Line para sa alagang baboy at manok. Subok na, abot kaya pa. Ani ana
usab ang ACS Kwarta Extravaganza 2025. Dobleng kalipay o dobleng papremyo. Ayaw palabya ang kahigayunang makadaog o cash prize nga 3,000 pesos sa weekly draw ug malabong 200,000 pesos sa grand draw nga hatod kaninyo sa RMN IFM stations nationwide ug ACS Manufacturing Corporation. Bisita na sa DYHP IFM Cebu Station sa ground floor Capital Central Hotel, Iscario Street, Capital Site, Cebu City aron ihog ang inyong mga entries. Alang sa kumpleto detalye, tanaw ang poster sa ACS Kwarta Extravaganza FB page, station's FB page ug ang among website nga rmn.ph. Promo period is from August 24, 2025 to December 20, 2025. Per DOH FDA CCHUH SRR permit number 0137 series of 2025. ACS Kwarta Extravaganza. ACS Kwarta Extravaganza. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufiel Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong taknala sa 9:48 na mga higala sa atong uban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Now atong balikan mga higala kini maguin ani kaning tennis court. Unsa kay atop ani kin tan-awon na pud nato ni mga kaigsunan ug unsang klasiya sa atop ni nga nganong maabot mag 10 million. Unsa man ni ordinary nga scene ba kani or katong color of gyud ani day nga atop? Kana na ang kay nganong maabot mag 10 million. Ang ako ning unang pangutana ba pagsugod pa lang daan, pagdawat nimo sa kwarta ana, wa pay labot sa pag-implement nga gawa sa CR ha. Pag-implement nimo sa project ba, unaan nimo kanang tennis court gyud mo na unaan. Di ikaw kasamang RV kuno kinini ang para nimo, para hamtanduhan di man tagama mo duwa ng tennis. Ang lawn tennis bitaw tinuoray na bitaw kanang ako ba, kanang amot na sayop baka ako ha pero kana na ang makarelate man ko kay kana na ang tinuoray lang gini ako istorya. Dito sa among barrios Barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte. Way makamamudog tennis dito. Ay ginagawang duwang tennis may kala dito sa lungsod noon sa among syudad sa Baybay City, Leyte. Ang manwa ay ini mga anak abogado, anak doktor, anak mga businessmen, mga politiko o mga anak na. Pero anak kag mag-uuma di kakaduwa ning duwa ang tennis. Oy, kay kamahal mga higala sa racket ang kana pang imong sapatos nga gamiton anak kadto magyong nindot og kon ba? Mo na nga wa ko. Ambot sa inyo indekin, ikaw dai indekin galiniya. Kamo duwag tennis? Dere sa DWHP. Kisa may kamo duwa na tong tennis dere kanang lawn tennis gyud. Kisa may kamo badminton o kamo mautan ang badminton. Bebe, ikaw, Inday Marisa, kamo duwag tennis day? Kamo si Inday Marisa. Murag sa akong tanaw di sa DYHP, murag way magkamamuduan ng duwa day. Inyo gyud may bawaan nga kini mga empleyado din mga anak sa ASPO gini. Pudida mga kaigalaan. Ang ako pag una palandaan, o gusto ko ka kwarta gunas gobyerno, imo nang dapat og project nga ang mga makapahimos ang katauhan. Kisa lang may makapahimos ani ang mga elite ra. Naunsa man ning kalakiha mga sukin tigpaminaw. Pero si Mayor Glenn manuwaay mo tennis asa man tong yung pictures day, mga picture ni Juan. Ano ni? Naman ko si ang Facebook may dem duwas di kuan ay. Wa na siya video. Ato na yung courtesy ni sa iyang Facebook ha. Di man mo kuha ani name sa Facebook ni Glenn Balicuatro. Maayo dem duwa si Mayor oy. Mao din siguro ni nga unahon to sa ni nga tong kuan kay bahalag magka kinaunsa basta rain or shine duwa tapoy dira. Kay manuwaay day sa tennis mga kailan pero mo lagi na. Mura ka na kalakiha ba og inana nga manuwaay kag tennis giuna nimong tennis court og paatop. Murag mabutang mo ka na nga giunay mo kag galingon day ken. Tao, paningot ko si kuan god. Mayor Glenn, may kay mo hapak og kuan eh. Pero namahalan na gitaan ng mga higala ng ingon tang 10 million oy nga para atop anang maong tennis court. Mo na ni siya Mo na gitrabaho gi picturean na kasama Jane Gallardo kagahapon didto mga higala sa kamaong lugar.
Kini sama si Jane ato man tawgon ko Jane kadali day. Kini ni ang unsa man ni murag unsa may pahimo mo gymnasium or atop lang ana? No, sa kaniyang ko na nakay idea na inday arbe. Kana ka sa matter of feel kay base pud na sa katong gi-picture ni Rajuman Jane, roofing raman. Roofing la, oh. So atop ra possibly ka sa matter of feel, di mo sa ka pwede mo himo diha og lain nga wa na nakabutang Oh, dito nga sa specification niya roofing. Sa to pa atop lang. Sa mga atupa ka no? Unsa ka nang atupa ka sa roofing of tennis court 1 and 2. Okay, kini oh. Bebe. Ay ipaduol ko 1 no and 2. Paduol ko no dong kana i-zoom in ka na makita, di ba? Financial Assistance Provincial Government through Honorable Governor Gwendolyn Garcia. Ang Gwen kini? Oh, tawa, name of project roofing of tennis court 1 and 2. Roofing naman yun. Di man yun manghigal lang inyong tangakwan. Unya, location, Barangay Pandakan, Pinamungahan, Cebu. Unya, kini Barangay Pandakan sa man ni bukid ni or na sa syudad na dool sa syudad ni? Amo na ni dool sa lungsod, di man ni syudad ning Pinamungahan. Atong tagaag pagtagad may gala kay dito man si kasama Jane Gallardo ba? Sa ning kalakiha mga higala, basin ikaw RB di magkakamam duwag tinis kay Jane duda ko kamaon ni duwag tinis. Dinis DWH baby, kisamay kamao mo duwa ning duwa. Murag way magkamao. Ako mismo di ko kamao, si RB di kamao, ikaw kin di ka kamao day. Ang usa may namuhan mo golf la, ikaw day. Inday Marisa di kamao, ikaw ni Muel. Kamao ka mo duwa ni Nems? Ang lawn tennis Nems? Ikaw Rald, sama na imo Rald, kamao ka mo duwa og kuan Rald? Lawn tennis or kuan nang imo? Kini ni ang golf nang imo. Fishing ko nang Gerald. Samo tas Boyke ka taga Kamutis sa tuwa. Nabay tennis court dito sa Kamutis mo Inday Arvin nakadto man ka. Kabantay ka Wa ko kabantay og tennis court ka sa maternal field. Oh, kay taga isla ko sa Boyke. Duda ko di ni kamo duwag panagat noon. Langoy. Unsa man ang kalakihan? Giuna gyud ba kanabang ang pag-prioritize nimo sa project ba? Butang kag project nga ang daghan may makapahimos. Dili kay katong mga elitista ray makapahimos. Ato sang ko ng report kasamang Jane Gallardo be. Yes, kasamang Jane. DYHP RMN Report. Yes, Rajuman, Attorney Rufil. Giduaw po gid ni nato didto Attorney Rufil no sa may barangay Pandakan. Lungsod sa Pinamungahan ang kining nakuan mo ni Attorney Rufil na viral bang po ni sa social media kaya nakugang po ang mga katawhan kay dulan milyones pesos man ni kantidad ni ining maong tennis court. Mao tong gikan ta sa katong pansayan. Pero atong klarohon sa Jane be, ikaw Jane kamo duwa ining tennis, lawn tennis? Di gyud siya tong ra kita ko to ba. Shatom, pero mayo magkamo golf ka ha. Ang ako arag yung maingon nato ni Rufil, maayo ra ta mo gunit yung stick pero ato ining kalakihan. Dili gyud mi kutob sa Julin ug Tansan ani. So pag-adto nimo kini ni ang gikural na ni kini gibutang trapal. No, may kay naka-take kay po picture. Yes, Attorney Rufil. Pag kinaunhan atong dirita na himutang sa luyog yun nga bahin nila Attorney Rufil. So dili na to og magbarog rata, pareha na og gitas-on. Dili gid ta makakita sa unsa ang nasosod. So ang atong gihimo Attorney Rufil kay nitungtong ta sa ato ang patrol kay para pod gyud nga makita gid nato kung naunsa naman ka ang sud nga bahin kay maglisod man gud kog liili Attorney Rufil kay di gid nako maabot. So nikat-kat Attorney Rufil so atong gisusi kung unsa naman ni ang sud nga bahin unsa kay progress anik Attorney Rufil. So sa atong nakita sa sud gyud kay duna pay mga gipangtukod nilang mga kabilya Attorney Rufil para sa ilaha pod nga pagbuhos sa mga haligi. So mao pa na ang atong nakita, wala pa tay nakita dito Attorney Rufil nga mga materialis para nanay nakabarog nga mga haligi para sa ilang kwan mo sibi na butang haligi para maoy kabitan sa mga atop. Nanay nakabarog haligi wala pa. Mga kabilya pa gid Attorney Rufil dili pa siya ingon nga napurma na gyud og haligi. Mga kabilya pa gid ka atong pag-adto nato Attorney Rufil kay ang usa ka katong kabilya nga himuonon og haligi nila ginahinaya na nila og buhos.
So wala pa gid ingon nga na kumpleto nila nga napabarog. So wala pa tay nakita dito Attorney Rufil nga nagbarog nga mga haligi gawa sa mga kabilya pa Attorney Rufil nya sa mga bus kanang graba nga ilahang gamiton pero wala pa tay nakita kung unsa man jud kahani ang klase sa ilahang atop Attorney Rufil nga inaani man gid ang kantidad. So wala pa tay nakita dito nga materialis para sa ilahang atop tungod kay dako man gid ang ilahang obrahonon Attorney Rufil nya dako pud kaayo og space gyud kay lagi duha man tennis 1 and 2 man ni ang ilahang pagpaatop sa ilahang tennis court Attorney Rufil. So dako kani nga ground nila nga ilang patupan na kasama nga Jane. Dako kaayo Attorney Rufil gani kung atong i-describe gid Attorney Rufil kanang parehas sa nakita nato dito sa Barangay Hipodromo nga covered court. Inato Attorney Rufil kaduhaon mga kaduhaon inana gyud ang dilapdon gyud sa ilahang gikoral nga dapit asa nila itukod ning tennis court. Oo, pero kani mo gamay ra tani gasto kay dili man ni kuan roofing ra man ni. So butangan haligi para sa nay makabitan ang atop but dili man ni gymnasium gyud nga tibuok maoy kuan tibuok maoy butangan og mga wall kasama Jane kay roofing naman nya gusto mo po na kanang magduwa ka tinis nga fresh air sad mo na. Yes Attorney Rufil, so open ra gid siya kay ang ilahang mang pud gyud nga description sa ilang project Attorney Rufil kay nag-focus gid sila sa pagpaatok ni ining tennis court. Nya mao ni moto ang murag nakugang pod ang mga katawhan na Attorney Rufil kay ang kantidad lagi gamay lang gid kayo og kuwang maabot na gid og 10 million pesos Attorney Rufil. Okay, 9,999 sa man ko ano ay mura bag. Tuyo naman lang na aron nga dili mo igo dito sa kwan. Wa naman lang gid gibutang Attorney Rufil nga 10 na lang gid unta Attorney Rufil para di bongkid. 10 million. 10 million unsa ka ani nga klase pod nga materials Attorney Rufil basig gold pod ni Attorney Rufil. Amo na so sihono na to og asa ka na basig ingon nga dito pa nagikumpra sa Israel. Basig layo pod gyud ang komprahanan Attorney Rufil nga basig gusto gid sila nga ang muduwa din ha di gyud mainitan bisag gamay Attorney Rufil. Rain or shine mo na gina. Rain or shine makaduwa ra di madisturbo. Nya labi na si Mayor Glenn Balicuatro kay manuwa ay man pud og tinis ni so anytime mo duwa siya why disturbo ingon nga di ta kaduwa kay nag-uwan wala way problema okay ra. Unsa man ang kalakiha. Attorney Rufil no mao na ato agyod na sundan pud gid Attorney Rufil tungod kay ato namang gining nasugdan nasusi man gid nato Attorney Rufil nga kanang nagsugod pa sila og tukod sa haligi. Ang ilahang target gid nga date nga mahuman Attorney Rufil inog January sunod tuig. So dili na magdugay Attorney Rufil kay unsa namang gud daron hapit na pud November. So pila na lang pud kabuan Attorney Rufil ato na pud isosihon pohon. 3 months na lang. 3 months mapakita pud gid nato Attorney Rufil nga kita mismo ni adto mapakita pud gid nato sa kadaghanan nga unsa man nga unsa day nga klase nga tennis court unsa day nga materialis ani nga ma-justify pud ang ilahang gasto nga gibutang Attorney Rufil. Mao gina 10 million god nya sa guin pa ni nga kwan unsa man saro naman sad ikaw may governor panalitan god ato lang klarohon na inday ken panalitan ikaw governor magsusi man ka para asa man ni atong project hatag og 10 million nimo mususi man ka mo hatag og 10 million nimo unsa para unsa man nimo na day nga ako ni atop sa tennis court wa po magkabadlong sguin ana nga kwan kana ha ko ibutan ta lang ba nga kinarungay ba lang di ba ingon nga nagkidhatay sila ba ha o kinarungay ba lang pang gobyerno ba inday RB ha ning kadyo nga para asa man na ako 10 million akong ihatag nimo unsa may imong gamitan para sa patubig sa mga pobre dito kay kwan kay gob ana o kana mayo na pero may nga para atop sa tennis court di ka ingon inday RB nga way laing project niya nga kanang mapamous lang sa mga tao ba? Tinarong mo lang niya ato ba? Para na meaning ang atong kuan? Way lain nga mahuna-hunaan ato kanang project nga kanang ang mga pobre, ang mga tao nga yanong tao, dili ang mga elitista maoy magkapahimos lang. Although kasama Attorney Rufil, maayo man ni siya no for recreational kasama Attorney Rufil. Pero kasama mo recreational sila pero, naman. Pero mas maayo nga kanang activity nga shared by everyone. Yeah, correct. So kanang tanan ang makapahimos kasama Attorney Rufil. Og ato by way of percentage, bisag makikipustaan ay ko gamay kay porsyento ni nga sa mga pinamungahan, kanang mga taga-baryo sa pinamungahan, dili ka mo sa munduan ang tinis oy. Kisa may kamao, may ihapras tudlo siguro ni mga kamaong munduwa dia. Bueno, doon ay mga tagalaing lungsod nga manuwa nga muanha. Mudayo. Kay mag-club-club mga nasagod. Tennis club, pinamungahan tennis club. Grupo-grupo sa Attorney Rufil. Grupo-grupo ba na? Unya ang si tawag ana
kanang racket ba gihapon ang tawag ana? Oh, racket na. Oo. Mm. O mahal ba gihapon na ka sa maternal Mahal, mahal. feel? Oh. Di ba na mapalit sa Shopee, day? Oh, di ba Basin ka sa matagan Lazada? po sa og substandard racket. Shopee. Basin mo substandard po racket na to ng kalakiha? Bitaw ka na, kuan ba? Nagi makabadlong ba unta ba? O ikaw may governor guin panalitan. Na kay 10 million, mo lagi ang paghatag priority bitaw pag-prioritize sa mga butang. Ha? 19 million ihatag diha. Ikaw nga nakadawat sa 10 million kaya basig mo ingon po si Glenn Bray 4 ang mayor nga. Total dili man ni local funds sige Camarines province. Mao ba yung tinubagan? Ang yung tinubagan anang sa ipahimo sa CR nga sa adik man ni kabalakan gadi man ni local funds sa DILG man ni. Gihapon sa tao. Asa man gikan DILG? Asa man gikan na sa bulsa sa DILG? Sa directors DILG gadi man sa mga tao man na. Buhis man na. Dili na nato kuha na mga tao gud puyo-puyukon para nato panubagod. Straight to the point. Sud man kay na. O kada bang ibutang o project nga makapahimos ang tanan? Panalitan ka na bang naibinin gid ba nga? Kini siya nga project ani daghan makapahimos ani. Pero kini tennis court lang daan mo dako panako questionable ni gid daan eh. Ngano nga kana gyud mo oy gi nahuna-hunaan. Unya gawas questionable nang daan ang purpose. Nga ngadto gyud ibutang ang kwarta. Ang kana pag yung 10 million, dakong questionable na. Okay, kasama Jane. Yes, Attorney Rufil, no? Arita sa kung laing report kay murag naa man ka sa kuana, kumusta man nakaabot na ka sa area? Yes, Attorney Rufil, natakaroon din sa Cordova. Attorney Rufil, kay ato pud ni nga gisusi ang usa ka apartment nga nag-viral pud ni Attorney Rufil kay gi-post pud ni sa dinhi sa Tigbalay kay namin nagpakaaron inyo Attorney Rufil nga mag-deliver og tubig. Oh. Nanulis di ay tulis ang iya. Nanulis ay sa mo ni sang video. Asa gamay lang ha. Nani audio dong wala. Kani. Mo ni mahigala ha sa kwan. Na may iro na kaso ano kwan man. Ni aw mang iro. So, mo ni sud. Wala, ang iro, ang kwan man. Mo ni nakuha sa CCTV. Kawatan, hala. Kuya, wag ko ni kuha nagod. So, nisud siya, unya, itong kuanan, yado ni karon ni kasama nga Jane Gallardo, mga sukitig paminaw. Be atong balikon ka dali ha. So, unsa man ang iro mi kuan man? Gamay lang kayo. Kasama nga Jane mo ni ang panimalay nila. Kining misod nga lalaki mo ni ang giingon nga kawatan. Yes, Attorney Rufil, una ang suspitsado nga nisod ni ining maong balay. Usa ni siya ka apartment Attorney Rufil nga dunay tulukan dana. So ang kaning gisaka sa maong tulisan Attorney Rufil naa sila sa ikaduha. Nya anikat nya mga alas 6 sa buntag ni siya nahitabo kagahapon na porting sa yuha Attorney Rufil nya. Ang kaning nakita po nato sa CCTV kaning ni kuan pud nga Tigbalay mao ni siya si Mama Rites, 63 years old Attorney Rufil. Inahan ni siya sa nag-abang gid aning maong balaya. Nya iyang unang namatikdan natin ni Rufil kay mga alas 5 pasado sa buntag magpagawas man gid siya sa iyahang mga iro dina sa ilahang terrace. So dinang nidungaw siya sa iyang terrace sa Attorney Rufil, doon na siya namatikdan na usa ka lalaki nga nitan-aw niya nya nangutana siya unsay tuyo. Nya matud pa nitubag ang maong lalaki nga di ba sila magpa-deliver og tubig. Nya ang natingad-an so napakaroon ningon siya nga mag-deliver og tubig. Mo ni hitabo. Nagpakaroon ingnon siya Attorney Rufil nga mag-deliver siya og tubig apan ang nakatingad-an manggod sa mga Tigbalay diri Attorney Rufil kay wala sila nakafamiliar. Yang tig-deliver nila og tubig kay kailangan sila. So naa naman gid sila suki Attorney Rufil nga mo deliver gid sa ilahang tubig nga musaka gid sa ilaha. Kay tungod po nga nakaila na nila. So, musud na po dito Attorney Rufil kung mag-deliver. Ang katong tawhan na din kay matud pa, dunay una nga nakakita atong
nakamatikod pod unang Attorney Rufil nga iyaan ra pod sa nagpuyo dinhi nga doon na siya gipangita sa second floor o sa third floor. Pero wala siya niingon kinsa ang iyahang gipangita. Matud pa Attorney Rufil nga naniid na siya daan sa pasikot. Pero kining iro ba kasama Jane? Ang iro ni kuan ni siya ni aw-aw niya bisag gamay-gamay ning iro pero ni aw-aw sa tao kay wa sa kailan ning mga tao. Kanang atong nakita sa CCTV Attorney Rufil kay naamang po dato diri nga nakitaan po nato ang iro. Mura siya og kanang kaila siya sa tao. Kay nisimuhot man siya Attorney Rufil, wala siya ni aw-aw sa atong nadungog dira. Okay, atong klaro na mura kaila siya sa tao kay niyang ikog naga kitoy-kitoy man kasama Jane. Yes. May kitoy-kitoy Attorney Rufil pero sa CCTV na ako tay nakita na dungog nga usa ka iro which is ang iro na nila sa gawas atong dako. Nga maoy ni aw-aw gid pag-ayo kay wala kaila atong tawhana. Pero ang kaning usa ka iro nga nakita sa CCTV kay susamag na ganing kaila gid siya sa tawo bisan og gatap-tap Attorney Rufil. Kay sa atong nasayran dere gani kami giaw-aw gid ni Attorney Rufil kay ana ang ilahang iro kung first time makakita sa tawo. So giaw-aw gid ni dere pagsud Attorney Rufil kay gipasaka ra man gid nila dinhi sa second floor. Pero atong higayuna kagahapon ang kaning iro murag nakapamilyar na siya sa maong lalaki Attorney Rufil. Kay wala man ni aw-awa niya ni kiti ra pod ang iyahang ikog. So dihang gisud na niya ang second floor Attorney Rufil, ni diretso siya dito sa kwarto sa kaning 63 years old nga inahan aning nag-abang gid dinhi og nitiun dayon og pusil. Gitiunan dayon niya og pusil Attorney Rufil nya mi deklarar siya ay deklarar og tulis. Ngay kwarta. Ang iyahang giingon nato ni Rufil nga nanginahanglan siya og kwarta. So kwarta ang iyahang gikinahanglan niya. Ang ato lang gyud na murag wala ta na lipay ato ni Rufil no nga hitabo nga inani apan na amaze lang pud ta sa composure pud sa kaning ato ang nanginabi diri nga tigbalay nga compose ka siya ato gayuna ato ni Rufil iyang gihatag ang iyahang kwarta I mean iyahang alahas kay wala man siya cash atong higayuna Attorney Rufil mga ATM niya. So iyang gihatag ang iyahang mga alahas niya banabana niya sa kato mga silver lang niya nga mga alahas mo kantidad gyud og mga 10,000 pesos wala dala sa katong mga gold sa iyang diamond Attorney Rufil nga nadala gyud sa maong suspitsado. So dito sa babaw Attorney Rufil kay wala man gud ni agi sa hagdanan ang kaning maong suspitsado dinhi siya sa ilahang kural ni saka Attorney Rufil padung sa second floor. So din siya ni agi sa terrace. So katong diri pa lang siya sa ubos daan Attorney Rufil, nagniid na siya kung asa siya moagi apan ang nagdahan pud sa mga tag-iya diri sa maong nag-abang sa apartment Attorney Rufil na biktima pud kay murag buan na siya kahibaw na siya sa pasikot-sikot. Kahibaw na siya Attorney Rufil sa pasikot-sikot asa siya musod, asa siya moderitso. Kay pagsakan niya sa terrace niya siya sa kwarto nining 63 years old niya ni kuan siya nangayo siya og kwarta. Diri ra pod siya ni ambak og balik. Kay ang main door man gyud aning mga biktima Attorney Rufil kay sarado pa man ato higayuna tungod sayo pa kaayo. So ang una gid nila nga ma-open kung mamata na sila kani ilahang door dinhi sa terrace. So diri ang 63 years old nga si Ma'am Marites iya ra pod nga tutulan na Kinsa may kauban ni Ma'am Marites diya sa iyang apartment? Naa siya'y usa ka anak Attorney Rufil niya napod siya'y mga apo. So ang iyang mga apo nga mga lalaki iyang anak nga babay ug si Ma'am Marites. So sila ra diri Attorney Rufil. Pila kabuk iyang apo? Ma'am, pila gikabuk imong anak, ma'am? Duha ang anak sa ayahang apo Attorney Rufil ni Ma'am Marites. Ni mga gagmay pa. So nahibong lang gid sila Attorney Rufil nga murag swito na gid ang maong lalaki kay gani ni sinyas gani siya nga dili pa sa baon ang ilang nga tingadaan nga mura siya nakahibaw nga naay taw sa pikas kwarto. Nga natog Attorney Rufil nga dili pa sa baon ang kaning si Ma'am Marites. So ang gibuhat ni Ma'am Marites gihatag niya kung unsa ang iyang pwede nga mahatag nga iyaha dayong gipagawas diri sa ilahang terrace Attorney Rufil nga iyang wala niya ingon gihatag dayon iyahang giaksyonan nga ihug niya ang iyang pitakag mga alahas. So ni ambak dayon ang maong lalaki Attorney Rufil didto nagihug ni Ma'am Marites ang kato iyahang mga pitaka. Pero nakasagit pa sa kawatan no?
nagdaga na ang tungod sa iyahang kakuyaw ug sa iyaha pong hunahuna Attorney Rufil nga dili na makagawas ang iyahang anak ug katong apo, ang nisagit siya nga naay kawatan kato nang nakanaog na jud. Hingpit na gid nga nakanaog ang maong suspect. Okay, kuya ato ba pagsingit na kawatan basig balikon sa kasama nga Jane. Bauna ang iyang gyud nga gi kuyawan gyud Attorney Rufil. So dihang nakanaog na ang maong suspect diri na layo naman siya taas naman iyang naambakan na Attorney Rufil. Gani pagawas sa anak ni Mama Marites, na gyud niya diri sa ubos nga namunit sa maong alahas kaya nangabungkag man usa nga nilakaw. Kalma ra nga nilakaw padung sa gawas Attorney Rufil. So ang ilahang gidudahan gyud Attorney Rufil na nagpakaron ingnon ra to nga nag-deliver og tubig apan dili gid sila familiar kung kinsa to nga maong lalaki. So sa ilahang kakuyaw gid nakadaog alahas gid ang mga suspetsado apan nagpasalamat lang pud gyud ang pamilya ani ni Ma'am Marites Attorney Rufil nga walay naunsa or walay naangol nila dinhi. Kaya nagdara ba gid po sila Attorney Rufil nga gitiunan gid siya. So mao lang gid ang ilahang nakabrakan nga unsa kaila na ba kaha to dinhi kay diri pa lang siya sa ubos wala pa siya nagtap-tap sa iyahang naong. So si Ma'am Marites nibutiyag nato Attorney Rufil nga dili gid siya familiar. So pagsaka na niya sa terrace Attorney Rufil didto na siya nagtap-tap sa iyahang naong. Kay so mura siya gabaw nga naay CCTV sa taas. So inungdan niya nagtap-tap sa siyang naong Attorney Rufil para di siya maklaro. Nga ang nakakuha nila Attorney Rufil kay sayo kaayo sa buntag. Alas 6 sa buntag Attorney Rufil nahitabo ang pagpanulis sa nga diri tabo sa usa ka apartment sa second floor niya kalma ra gid kayo pag human niya og saka nilakaw ra pud siya padung sa gawas Attorney Rufil nga mura ra pud og way nahitabo. Mao na niya karon sa habig pud sa atuang kapulisan Attorney Rufil padayon gihapon nila nga gisusi o gisubay na naman sila yung mga kada mga suspect gid Attorney Rufil pa na wala pa gid nila gikuan kay padayon pa man gid nila nga gipangita pero dunay makatudlo gid Attorney Rufil in kaso nga makakita lang gyud og balik or makadungog sa tingog or baka naay picture naay mga witness Attorney Rufil nga makatudlo may tungod atong suspect. Unya unsa man na si Ma'am Marites nahinabit na nimo ganina? Yes, nainabi na nato kaganiha Attorney Rufil apan sa pagkakaroon na pa lang siya gibuhat. Pero ang iyahang anak Attorney Rufil duna diri nga kuyog pud niya ato higayuna. Atong mahinabion pod kadali Attorney Rufil kay mao ni siya ang katong nag-post gyud sa CCTV sa iyang page sa iyang Facebook kay para pod mahibaw-an Attorney Rufil nga inato gyud ang nahitabo sa ilahang apartment. Mama ayong buntag Ma'am Tin ka uban nato sa Pikas Pulinia si Attorney Rufil Banyok sa DYHP ug sa IFM ma'am. Hello, good morning Attorney. Yes, good morning. So kini ni ang pagkahitabo ni Ma'am unsa ti first name nimo Ma'am? Tin sir, Tin Attorney, TIN. Okay. So Tin, pagkahitabo ani dito ka sa imong kwarto? Dito ka sa akong kwarto sir kay nagtrabaho ko ani nga time. Sa Pikas kwarto. Kuyog na ko kung mga akong duha ka anak na natulog ani nga orasa. Okay. So wa ka kabantay nga naanay tao sa sala ninyo? Wala jud ko kabantay Attorney. Dito na ko kabantay nga pagsagit na ni Mama og katong kawatan mo na bento nga nigawas ko. Pagawas ako pagtagbo na ko diri sa among terrace nakit-an pa nako ang katong suspect nga nagpunit pa siya kay giitsa man di ay na ni Mama ang iyang wallet ug ang iyang katong box na naisod alahas itsa niya diri sa gawas. So nagkatag ang alahas, ipunit pa sa kuan, ipunit pa sa katong tulisan. Nga mo to nga pag naog nako, pininaog ko, nakita-an pa nako siya nga galakaw lang jud siya Attorney. Dito na siya sa skina dapit nga paliko na siya sa wala, dino naglakaw lang jud siya. Kalma lang kayong lakaw. Kalma lang jud ayo siya. Na kumusta man na blatter naman ninyo nino kini maong incident na report na sa pulis? Reported naman noon siya Attorney nga paspas sa jud ang action ug respondi sa kapulisan diri sa Cordova no. Although karon wala pa lang jud siya update kung unsa nang hitabo or unsa ba. Pero at least nakita niyo ang direction asa dapat nilakaw tong maong tulisan.
Oo, nakita na mo, sir. Nag-report na mo sa police. Kay paglakaw dito nito sa pag- unahan, wa ka kabantay nga iyan ang gitangtang tong iyang gi maskara? Murag wala na jud na siya sa kuan. Ako nabantayan na jud kay siya raman ato nga tao, ato nga time ang gaitom. Oo, kay basin sa unahan, kung masubay na to CCTV, basin sa unahan nanangtang na ni siya ang maskara ba kay aron inyon nga kuan para makita sa CCTV dito. I hope ang atong kapulisan sa Cordoba og ilang gi check ang mga CCTV footages sa mga silingan ninyo nga balay diha. Kana murag most likely gitangtang na jud to niya iyang top sir, although ang challenge jud karon attorney no kay limited na jud ang CCTV gani dinhi within sa Cordova, so maglisod jud og trace kay either uban ang sa mga private nga mga premises, either wala jud siya nakatutok sa kalsada or kuba or diri jud mismo sa lungsod sa Cordova, limited jud kaayo ang CCTV. Wala jud mi kanang gabi nga coverage diri ba. Sa imong tan-aw ngano nga sa tanan diha pila man mo ka units nga naa sa second floor? Usara mi sir. Usara mi nga nagpuyo diri sa second floor. Usara mi ka unit din Naay another tenant diri sa among first floor na say uban kay daghan man gud siya nga apartment nga units ba. Ang uban na sa luyo. Kami diri sa atubangan. Kami jud tingali ang gitarget ani niya kay kanang mura magkahibaw na siya ba or siwito na ba siya among iro dili jud grabe og reaction gani sa iya murag playful lang kaayo ang iro og reaction sa iya nya kasin kahibalo ni siya nagpaniid na ni ba nga puro lang ni babay kay wala man akong bana diri attorney nga mga bata ako mga anak so basin targeted ni ani niya kay ato lang yung hunaon nga sa kadaghan og tao dinhi and kuan kami man jud ang gipunteriya so wala dili pa jud ni siya confirm good pero ato lang jud ma-piece out gani sa mga panghitabo ug the way sad ang interaction niya first akong mama nga basin jud nga kailanan ni siya namo or nana ni siya idea ba. First time tong lalakiha nga nakita nimo kato yang bayhon, first time to? Wala ko kita jud sa ihang naong duha kita ako mama og kanang parinti sa tag-iya diri sa apartment nga naka-familiar sila although dili jud sila ka sulti first time ba jud or kapila na ba na nila nakuan. So dito ka sa room, unsa man ni trabaho nimo online ni mo trabaho? work from home ko attorney. Okay. So diha na ka nakabantay pag singgit sa imong mama nga kawatan yan na. Oo, nya dito na din ko pagdaga nako. Pagpagawas na nako, dito na nako nakitaan pa nako nga nagpunit pa sa alahas diri na sa kuan. Diri na sa gawas diri sa ubos jud mismo. Nagpunit siya sa kuan. Iya ra sang gibiyaan ang wallet na kuan, marag coin purse yang ang sulod kay mga cards, mga ID, ATM. Iya ra sang gibiyaan yang gi kontilya ra jud yang gi sukosan na jud kay katulad yung mga nagkatag nga alahas. Nya mga pagnana nang gawas na nanay promotion din apay mga alahas nga nangatagak dito sa unahan. Now kining ang imong iro wa ka kabantay nga ni usig samtang na ka sa sulod sa kwarto? Kabantay ko nga nagpaghot na ang kaning among dako nga iro diri sa kuan, diri sa kanang among terrace jud, pero nagdahon ko nga nagkuan lang kanang nagkuha lang di magud kay siya di kay na ko madungog ato ba kay nagtrabaho manggod ko wala kay ko naminaw nag-headset ko o actually wako nag-headset wala jud na ko jud siya nako wala sad jud ko ni mind no wala jud ko nagdahom nga mahitabo to pero nagdahom lang jud ko nga kana ganing nagduwa lang sila kay mao nang abihan na mo kada buntag kay magduwa man na sila sa akong katong gamay nga iro nga nakita sa CCTV attorney. So nagdahom lang jud ko nga nagduwa lang, nagpagot ing ana or naay tao lang sa gawas nga naay tuyo wa jud ko nagdahom nga sulod na jud sa balay, gana jud armas nga nulis na jud. Kani makita na to sa CCTV ba ang imong iro mura mag-playful kayo niya? Di kani siya kaila na daan? Kay even diri silang Ma'am Jean pag sulod nila diri karong adlaw kay worry man jud ako ang amo ang iro sir kanang na although friendly jud ni siya pero dili jud ni siya as friendly as makita ganin mo sa CCTV nga mura nagnihagwa mura kuan na sigduwa pero even nilang Ma'am Jane nga ni ari diri nag-interview sa amo kay
Mupaghod jud siya mo jud ang among iro gani. So which is indication na mo ba nga is first pa lang jud siya makakita kani nga tao, first pa niya na need mo worry pa jud ang amo ang iro ba, which is well, compare ni mo dito sa CCTV o sa katong turista, jud siya nakailan na ba o imhot na ba siya ani. Kining pagka-playful sa imong iro, ngadto ining maong tulisan. Ang iyang pagka-playful mura og dili ni first time nga nagkita sila sa imong iro. Yes, attorney. Murag dili gini siya first time nga na-meet na niya tawhan na. Now, pero unsa may breed aning imong iro? Kay basin og sobraan na pagkabuutan ng imong iro nga kung tukuyon mo, kisi-kisi mo, kuan dayon ang iyang ikog. Kuan ni siya, attorney. Shih Tzu ni siya. Shih Tzu. Niya niya. Kuan, gamay siya, pero kanang may pagka-territorial, although friendly, pero first time pa lang dyan ni mo dyan kaning mas kasalimuha ang kaning nga iro. Di dyan ni siya yung anak ka mo hagwa. Playful, mura nagduwa, magsakasaka sa imuhang tiil, yung anak, dili dyan siya. Now, kanang dako nimo nga iro sa breed ana. Kaning dako na ko nga iro, sir, kay Beagle siya, sir. Naa siya diri sa terrace ba. Gisod na mo ni siya sa cage. Nya ini kabuntag mo ni siya among pagawson. So nagpaghot siya sa paghot atol anang pagsud ana mga tao. Oo, siya mo sigig paghot. Amo silingan diri na apod sila dako nga iro. Mo sad di ito ang madungog sa CCTV nga saba sad kaayo nagpaghot. So pila mo unsa maginada sa imong mama in town? Sa tulisan. Iyang nahatag, sir, kay ato nga time kay duha to yung gihatag actually ang iyang wallet o katong murag coin purse o katong isa ka box nga kana naisud alahas. Dayon ang sulod ato actually sagol jud siya, sir, na siya mga tinuod na siya kwintas nga tinuod didto og kinsing o katong iyang dayon man ring na added to. And then nasa mga hardware lang, sir, ba mga silver nga kanang mga fashion. Wa ka dag kwarta. Wala siya kada og kwarta ato nga time, sir. Kuan lang jud iyang pagkatong mga dili ang giuna og kuha po nitong alahas jud. May gani kay wa maratol imong mama, no? Maulagi, sir, kanang salamat lang jud ko ba kay kani akong mama animated jud ni siya, energetic jud ni siya nga kind of person, no? Pero katong nga time kay composed kay siya although madungog man nimo sa CCTV nga naagyapon siya kahadlok, pero composed jud siya, wa jud siya nagpanic nga iyahan lang yung goal, iyan tuyo nga dili gani mi maablihan dito sa pikas kay of course na may mga bata nya na dito mo mga jet na dito ko nagtrabaho nya. So siya sure if unsa ako reaction ko nga na iyahan lang yung goal, sir, nga magawa siya nga kanang mugawas na siya ng katong tulisan nga say at least wala batik gani nga mahitabo. Mo pinaka-importante. So ang tulisan wala mo agi sa front nga agianan, diri mi agi mi ambak sa inyong teres. Sa Teresya ni agi attorney. Sa siya din ni nakapark na e-bike. So ang duda na mo is either dito ni siya cut sa e-bike yan, diri sa paril nga ni cut na din siya diri towards amo ang terrace. Ya, kana na ang buntag sayo, alas 6 buntag, nangabli na mo daan mo gina inyong kuanday, mga bli mo 6 o'clock in the morning. Okay, naputol mga higala. Yes, Jane? Okay, gamay lang kay mga kaisyon na putol ang atong signal. Gamay lang kayo, ha? Kay grabiha ba ning hitabo ang mga sukit ti Pinaw? Ha? Kay naon sa maning dagana mga kagalaan nga kuan man. Disud siya dito day. Mo ni ha batayanan ni sa atong mga kuan. Ha? Basin kadto ning kuan day. Ha? Okay. Ato ning ipa-check. I hope nga kuan ang atong kapulisan sa Cordova inguman nga okay naman kuno ang pagresponde. Yeah, basin kadto ning lakihan nagbuhi pod og nag-iro kay makatimaho man ang iro day no o ginana kay lahi man ang reaction nila sila Jane Gallardo dito although kini mga inganang sitio nga iro day pareharo kini mga golden retrievers nga mga iro o kini mga kwan usahay mo kitiw-kitiw mang ikog mura man gud sa mga pet dogs sa mga guni pero doon ay gamay ang reaction sad kung kana na ang first time gyud nya makita no so dali lang mga mo na kana mga golden retriever kana mga Labrador, yana nga mga klase, mura pag dili man na kayo kuan gud kay pet dog na magod but kana mga guard dogs mo bantay gid sila. So atong balikan may gilas kasama nga
Jane Gallardo sa dugang report. Yes, kasaman Jane. DYHP RMN Report. Yes, Attorney Rufil, atong balikan kadali si Ma'am Tin. Alam ko nga mas mahuman po niya pag saysay Attorney Rufil. Kung tabasa niya na kitaan tong maong suspitsado. Hello Tin. Yes, Attorney. Oh, sus, ginoo ko, no? So, perting kuan na to inyong kuan in town, may gini kay naamoy CCTV. Sa gawa sa inyong kuan, gipuy-an, napa mo CCTV pod? Amo ang CCTV, sir, diri mora jud to ang katakong gipost. Diri ra sa sulod jud sa amo ang Tanimalay. Wala mi CCTV nga nakatutok jud sa gawas. Wala pa CCTV diri outside sa among apartment. Okay, ang atong mga pulis ni anak na sa inyo, inyong balay? I'm sorry, Attorney? Ang mga pulis na to sa Cordoba ni anak na ni himo nag ocular inspection da sa inyong Panimalay? Oo, hindi din sila pag-contact na mo nila yesterday. Basta sa jud sila naka-respond to the attorney. Very na storya nila akong inahan. Sulod sila sa balay, nag-check sila tama, nag-investigate sila. Attorney. Sayo sa buntag every 6 o'clock or prior to that time mo ang mga bli na gyud imong mama? Routine na dyan na namo nga sayo sa buntag abli diri sa kuan sa among terrace, sa masudang hangin, magduwa ang mga iro, among magluhan kung mangihi or malibang. Routine na dyan na siya namo nga buntag, mga abli dyan ni diri. Pero dili sa among main door, attorney, diri lang dyan siya sa amo ang terrace. Ang mga silingan ninyo rin ha, wa mo volunteer, basin na po ilang mga CCTV, basin nila ba ito sa ila tong tawhana? Maupod lagi na ang challenge karon ba kay wala man gud siya CCTV jud ani jud siya nga lugar nga kana makatabang unta namo nga sa investigation na maka-identify ani nga suspect ba nga around po diri sa Cordova limited lang po sa jud ang CCTV sa LGU din so morning challenge jud og tricky kay siya nga part para sa investigation even sa mga police or authorities din kay isod kaayo siya pag pinpoint asa ang yang whereabout asa siya ni exit asa siya ni kuan ni batsi asa siya ni ikyas. Pero at least pag nakita pa nimo ang iyang direksyon asa siya padong sa nila ni dagan siya. Oo, nga mo ato ang gitrace sa atong kapulisan diri attorney nga asa siya padulong niya ila pong gi-investigate ang katong ang dulo sa about sa tubig niya. Yun naman sa jud noon ang pag-iya sa tubigan which is okay na siya namo ever since na diri mi nagpuyo dira na jud mi magsige og tawag sa iya attorney. So ibiling na sa jud siya nga magtabang review siya sa iya mga CCTV sa iya mga tabahante and then kana open investigation pa manggod siya karon. I'm not sure as to pila jud ka unsa jud information ako ma-provide as of the moment pero at least daghan ang nitabang ano napasalamat na sa jud ko nga naka-decide sa jud ko yesterday nga ako na lang jud siya i-post para gani taas daghan ang reach ani na incident nga daghan sa jud makatabang sa amoa nga especially kaning naabot na sad siya sa media gani nga mo tabang nga gain of traction ani nga incident to attention as far as I know attorney this is one ang first nga nahitabo nga pulis jud mismo gisulod jud mismo sa balay nga naa jud armas ang suspect nga mismo jud sa Panimalay nga ni threaten gani man as far as I know man ang first time nga nahitabo gani nga incident sa Cordova. So unsa man yang pasumangil maghatod sa tubig yang pasumangil? Mao na yang gisulti una nga nanawag ba kuno daw ni nga magpa-deliver ba kuno daw ni og tubig. Sayo nang sa tapos nahibong akong inahan nga dili ni wala mi nagpa-deliver nga kanang asa ba nimong sakyanan di ay kung magkuha ka og mga tubig nga namurag nagdahom lang sad siya nga basin sa lain unit ang nagpa-deliver. Kumpiyansa pud kaayo mo no nga kuan kay ano hitabo kay sa magdahom nga inana to mahitabo atong gahapon. Mao po mo jud attorney wat nagdahom jud nga ing ana kay kaila na baya jud namo diri ang mga silingan mga tao nga so gawas diri ang mga outsiders sa diri either deliver of parcel o deliver og kanang na tubig. Ang inyong kapitan ni susi na pud ani aron may baw-an kung taga diha ra ni sa maong barangay? Wala pa ko actually mga reaction or kanang wala pa ko kadungog reach out ang amo ang kapitan diri sa poblasyon attorney wala pa sad ko
kanang nadawat nga ni-reach out ang mayor din sa Cordova. Although na yung mga konsihal nga ni-reach out yun mismo na ako si konsihal si Doc Jatwahing nga ni message na ko nga ni reassure nga kanang na-adjure siya active investigation, and then si konsihal na si Toy even nga kanang iyang ordinansa nga kanang na-adjure additional gani nga CCTV within diri sa lungsod nga i-adjure daw ang pangusgan para at least nga kanang kampante ang mga lumulupyo diri sa Cordova nga di mo dyan na makahunong makastop og mga krimen ang CCTV no, pero at least additional siya nga protection gani sa mga katawhan diri nga labi na yung ani nga nahuman na ang krimen nga at least maingan na to, ma-identify na to dali ang suspetsado ba. Okay, kay pagpablatter ninyo sa pulis, why nagpablatter po dito nga murag parihaan na nga incident sa ilaha nga mosulod mismo sa balay? Wala mi na kuan ana, wala ko ini report ato nga time nga ani nga similar incident. Oo. Wa ma-pattern nga kana bang naireklamo ba nga lain po na reklamo nga inana po busod sa balay mapasumangil og hatod og tubig unya dayto tulis diay i-declare. Wala sa jud ko nakadungog og mga ana nga report attorney. Okay. Wala po, I don't think nga naay ni report pa ang mga ana. Kay as far as I know lagi gatong na mga nasturya nga mao jud lagi daw ni ang first incident diri sa Cordova nga kanang tulisan jud mismo mosulod sa balay, nagtingon og pusil, nangawat. Oo. So inyong pagduda adto naniid na tong tawhana daan kay murag targeted man mo. Murag before anang hitabua na naa na to naglabay-labay nito diha or at least nakahibaw na siya nang napita sa sakon kana inyong panimalay. Mao jud na ang among gidudahan nga nagpaniid na ni dinhi nga kanang gitarget na jud ni ani kay basin kahibaw ni siya nga babae lang ni nasa balay among kauban ng mga bata ra pod. So mao tingaling murag confident ra kay siya nga ni saka ni sulod. Okay. Buhat sa iyang krimen. Sige tin, salamat kayo sa paghatag panahon namo sa DYHP ug IFM. Salamat kayo sir. Maayong buntag tin. Okay. Maayong buntag. Okay, may buntag Jane. Yes, Attorney Rufil. Be ato ko nung be unsa man ning porma gyud silang panimalay. Atong tanawon ko establishing shots ko no mao ni. Mao ni porma so apartment. Sa gipakita na to aron sa atong video. Mao ni ang porma gyud sa ilahang apartment. So tulok ang dana but kada floor unsa man usara ka unit? Usara ka unit Attorney Rufil which is usara pod ka pamilyahan. Ang naka-occupy. So, ang kaning tulo ka andana, ang ilahang hagdanan kay naara pod gid sa kilid. Apan ang katong tulisan na ni Rufil, diri ni agi sa may parel, diri na gid sa ikaduhang andana which is naka-occupy ning mga nabiktima at ni Rufil. So unsa man kana na ang naay mga silingan din hapon nga mga balay og ato kunong tan-awon ko ituyo kuno gamay imong kamera. Unsa man natay sa dito pa to sa ilahang kalsada at ni Rufil, sa dipata mo so dunay mga balay pod nga naadari ilahang mga silingan gani diri pod sa pikas nila ato ni Rufil atong makita nga mga dagko pod gid nga balay ang naadinhi. So ang kanito nga ilahang apartment sulo man daay ni ka building gyud pero naa dito sa luyo ato ni Rufil balik sila naa sa atubangan. So usara tag-iya ini kining tulo ka buildings pare-pareho siya porma? Ma'am usara ang tag-iya aning tulo ka building ma'am no. Usara ka pamilya ato ni Rufil ang tag-iya sa tulo ka building kaso ang kanilahang na abangan naagid sila sa atubangan gid ato ni Rufil. So mao din na sila sa ikaduhang andana mga 3 years na pod sila nga nag-abang ko dinhi. So kanang first nga kanang sa ground floor wala sila iro. Sa atong makita ato ni Rufil walay iro ang kaning first kay open naman siya gid ato ni Rufil so wala tay makita. Pero kana nga gate sirado na panahon sa gabi o buntag na ablihan. Kanang dakong gate. Ma'am sirado ni diri mo. Is gabi close ato ni Rufil. So close. Dako man close gid ato ni Rufil is gabi. Dako man gid ang ilang space diri sa gawas ato ni Rufil. So naapod sila gate sa dili pa makasud sa first floor gid ato ni Rufil diri sa ground floor. So naa sila gate. Naapod sila parila sa kilid. Mao tong dali nakasaka gid ang tulisan. Kaya atong higayon na ato ni Rufil dunay si bike diri nga naka-park
nya dito gidudahan sa mga So asa man agi opisina. ang tulisan ko no? Asa agi panitan, asa man ang hagdanan anak Jay nasa kilid mo na ilang hagdanan. So ang tanan nga mga tawo nga nag-abang sa second floor o third floor usara ilang agianan. Yes, Attorney Rufil. So kung May tanawa daw. sa Attorney Rufil na Sige ko, kung no. musud ka, gikan sa Sina Jud, diri ta musud sa unahan kay Sudlon nun. So gate, una na ito makita Attorney Rufil. Okay. Ang kaning ground floor kay diri ato makita. Bantay lang na iro ha, basta niya iro. Kung musa ka Attorney Rufil sa second floor o sa third floor, usara ang hagdanan, which is Oh. naa sa kilid. Gamay ra man kaning hagdanan di ay. Gamay ra kanang maasod ra gid Attorney Rufil ang usa ka tawo. Pero ang katong mong tulisan na Attorney Rufil, wala siya niagi sa hagdanan. Oh. Diri siya sa paril, sa dili pa makaabot sa hagdanan. Okay. Naay paril diri Attorney Rufil, niya atong higayuna diri dapita kay do na toy nag-park na e-bike. So ang ilahang gididahan Attorney Rufil, ni kat siya sa e-bike diri sa niya paghuman ni kuan siya diri sa paril, usa siya ni adto sa second floor. So sa tubangan dai gihapon nga bahin kay naman e-bike sa tubangan. Atubangan gihapon Attorney Rufil, atubangan gihapon siya ni Agi gani paglakaw pud niya, ni ambak ra pud siya dinhi ra pud gid sa atubangan. Kaya ra pud gid nga giagian Attorney Rufil. So kanang atubangan kanang ground floor wa pud sa CCTV. Dari sa atong makita Attorney Rufil kay wala gyud. Wala tay nakita diri nga CCTV gid ni nakabutang. Oh. Gani sa gawas pud nila Attorney Rufil murag wala pud. So sa ilaha ra gid katong gi-post po ni Ma'am Tin sa ilaha sa sud na to nila Attorney Rufil. Ang CCTV nila. So ang ilahang gidudahan gyud nga swito na ang maong tulisan or ang ilaha pud usa sa anggulo nga gitanaw Attorney Rufil nga dugay na to nga nanliid. Kay dirang isud naman gud ang tulisan, kibaw na siya pasikot-sikot sa balay Attorney Rufil. Nakasud ka sa taas nila o wala ra ka nakadto? Nakaadto. Uya ang ilang iro o kira ilang iro? Pag una gid nato Attorney Rufil nga nakasud, giaw-aw gid ta. Giaw-aw ta sa katong Sige kana mo na sa kalsad mo na sa gianan pa dong dito. Be sige ko na. Mani ang agian. Paunahan lang GC kay buhan ay kuan sa iro, dali ra kay magsagang man sa iro. Mao ni sa Attorney Rufil, mao ni ang agianan gyud pa dong sa ilahang. Nga mao ni ang ilahang main door Attorney Rufil. Okay, mo ni mga bata taon. Oh, sige, okay. Nga dili gid nila kanang open. Oh. Kaya dito man sila sa terrace. So, gani ang ilahang iro Attorney Rufil. O mao ni siya ang iro nga si Lexi. So Attorney Rufil nga katong nakasimot na siya sa suspect nga murag ka ila na gid siya. So kaila na gid siya Attorney Rufil. So igasud na to, una na to makita ng ilahang lamisa, ilahang kusina. Dayon duha ka kwarto Attorney Rufil. Oo. Okay, nya asa man lang usa ka iro nag standby day, nas gawas lang. Nasa terrace. Nasa terrace Attorney Rufil. Asa man napitang terrace nila? Ato ipakita Attorney Rufil ang kaning ilahang usa ka iro na bilhin. Musud ba day ka sa balay usa ka makaadto sa terrace nila? Musud gid Attorney Rufil sa ilahang usa ka iro naa sa ilahang terrace dito sa stage. Oh, kanang iro kanang iro Yes Attorney Rufil. Oh, so ang ilang terrace na sa likod nga bahin sa ilang balay? Nasa atubangan Attorney Rufil ang ilahang terrace. Sa tubangan bat ang iyang access pa dong sa terrace kinahanglan kay musud sa balay. Yes Attorney Rufil ani. Atubangan ni sige Attorney Rufil. So diha ni agi tong kawatan, tulisan. Yes, diri siya ni Agi. Ang bakra po dayon siya. Mali siya si Lexi, ang katong nakita sa CCTV. Si Lexi, kanang iro ang usa sa mayngan. Isa po nakalimot ka sa usa niya kay. O ila-ila hataw kay marubotoy dako. Katong kusog kay na magwat Attorney Rufil kay nato sa gawa sa medyo dako. Zola di ay puro mo sila babae Attorney Rufil. Puro babae. Zola mo to siya nga. Nya pero kada buntag Attorney Rufil i-open nila dinhi kay abrihan man putong cage sa magduwa-duwa sa mga iro dinhi sa sud. Pero kanilahang terrace sa atubangan gid ni siya Attorney Rufil sa ilahag yung apartment. Oh. Unsa man tungon nagkuan nanulis, nagtiniil, nagchinilas, nagsapatos, unsa man kuno? Mauna ang ato-atong sisihon Attorney Rufil no kaya tungod po sa karatol po di mo wala po gid siya kabantay kung gasapatos na to siya gachinilas kaya kalit kaayos ang pagtabo gid Attorney Rufil. Pero nakatap mo ang
Pero ang kaning si Ma'am Marites, ang katong inahan natin ni Ma'am Tin at ni Rufil, kay nakakita gid siya sa naong kay dito pa lang sa ubos nga nihangad siya nga niya ngutanan wa pa-deliver ba og tubig. Wa pa man ko nagtap-tap sa iyang naong. So nakita di ay. Yes, Atty. Rufil, diri naman siya katong misaka na siya din yung nagtap-tap, nilikot na din siya sa iyang armas. Okay, sige, Jen. Yes, Atty. Rufil, mauna ang kinatibukan ako nga nakuha nga informasyon mahitungod aning usa ka lalaki nga hantod karon gipangita ko dito sa kapulisan kay wa pa maili Atty. Rufil nga nagpakaron inon nga mag-deliver og tubig apan tulis di ay ang tuyo din sa usa ka apartment nga nahimutang sa may barangay poblasyon Cordova, Cebu. Kauban nato sa tong Government Patrol atong Speed Pilot Radyoman Justice Subampon. Ako sa nang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP Tatak, Government. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Jane Gallardo sa imong report. Og naghatod sung oras may gala alas lapasan na ba din nato alas 10:42 naman. Kini nga portion nato kanato may gala sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Mga timailhan nga kadunay daghang mga toksin sa imong lawas, mao dili ka regular nga makapagawas sa imong hugaw, dugay kang mahilisan, magbutod ang tiyan. Makasinati sa insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan ulo tulutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems ug ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron maangkon ang maayong panglawas. Inom matag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Naman tayo kung oras mga sukit di paminaw. Unsa man na napatay flash report day atong pagtagad sa kadali. Na yung flash reports Paul Lauro. Okay, sige Paul. Go ahead Paul. RMN Flash Report. Yes Paul. Okay, gamay lang kay mahigala ha. Wa pa. Sige. Ano na? Yes, go ahead Paul. Paul. Di pala gidugay itong nahibawan nga dunay babae nga gipatay sud sa simbahan sa Liloan, no? Atong initial nga interview ni Police Chief Master Sergeant Arnie Gukong, ang atong investigator sa Liloan Police, ug mag-atubang ta sa simbahan sa poblasyon Liloan at Attorney Rupel, mga pasado ni alas 9 karong nga buntag jud lakitan dayong alas 10 kini nga patayng lawas. So wa pa ni mailhing babae Attorney Rupel, onya sigon ni Police Chief Master Sergeant Arnie Gukong nga nakita ni sa mga manindahay kandila nga nagbuyod na diha sa may dayong sud sa kilid sa simbahan ining San Fernando El Rey Church, no, diha sa poblasyon na Liloan, Cebu. Kining patay lawas ni ining wa pa mailing babae gibana-bana ni nga mga 30 kapin ang mga pangidaron ani unya ang kuyog ani nga lalaki mo nagpatay, no, gituok ni siya Attorney Rupil mo duda sa atong kapulisan kay ang liog ani naglagom. Klaro kayo nga gipitlok kining maong babay unya napugwat na lang ang mga tao dito sa dayong pagpahigayon unta sad og lain nga misa nga patay na dito ang biktima. So imbestigaran pa ni ron sa atong Liloan Police kaya mga saksi dito nga mga manindahay kundila nakadungog lag gamayng syagit sa usa ka babae unya pipila ka mga minutos ila na nakita nga nagbuyod na. Ang ato kapulisan padayon ron nga nag-retrieve sa CCTV footages diha sa simbahan kung doon na ba'y makita, maklaro pa pagkayo kining nagpatay ining maog biktima. Gituhuan ni nga mga pasado alas 6 gipatay siya niya karon na ning mga alas 9 dayong alas 10 nakita ang iyang patayng lawas. Mao ni ato flash report ining orasa ko inyong radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. RMN Exclusive. Salamat Paul Lauro sa imong report. Ato lang hatagan mahigalaw dugang pag-follow up ka na maong flash report nga gihatag ni Radyoman Paul Lauro. Okay, atong gipahibaw sa dakong kasubo ang kamatayon ni Victor A. Marshall, ang tatay ni Attorney Divine Marshall Flores. Ato mga pasubo no sa pamilyang Marshall, may Victor A. Marshall, rest in peace. Og ato mga pasubo sa kinitibuk ang pamilya no. Og dunay paghimuon nga santos nga misa. Ugmang adlaw mauna ang paglubong, Oktubre 25, niining tuiga, of course no, October 25, 2025 nya dunay misa paghimuon alauna ugma sa
hapon sa May Holy Rosary Parish dito sa Oroquita City. Pabati man ta sa Oroquita dai, sipa mas ta dito na Oroquita City. Good morning yung tanan din ha. So among gipahibawas na kung kasubo ang kamatayon ni Victor Marshall, ang tatay ni Attorney Divine Marshall, akong ka-partner ni sa CCTN kaniadto sa Sayre 47. Unya dunay himuon nga misa rikim ugma alauna sa hapon sa May Holy Rosary Parish o Oroquita City, og ang dunay himuon pod nga mass and necrological service unyang gabi no dito sa Amy Marshall Palpagans Residence sa Lower Rizal alas 6 gabi. Okay, so ato mga pasubo nga aton Attorney Divine og sa kinitibuk ang pamilya o ginatunta nga hatagan kapahulayan dayon ang iyang amahan atong iyang mga kaparintihan mga kahigalaan giawhag paglitok og pipila ka mga pulong sa pag-ampo. Okay, wala tayong oras mga suking tigpaminaw at tangisan unyang gabi ang sincerely Ate Arlene Rasubing ito sa 10 atak na sa kagabihon o alas 10 kanto sa 12 ang Street to the Point Evening Edition o kasamang Benji Tanghian. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, Tatak RMN. Inyong napapakinggan ang Best Radio Commentary Program ng 20th Cebu Archdiocese Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyo. In a country with 7,107 islands and over 110 million people, one radio